Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro Veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaysgutanan karong nga buntaga mga higala. Formal nang gilusad dinhi sa Sugbo kagahapon ang programa nga pagbaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay. Straight to the point. Dire gibaligya mahigala ang maong mga bugas sa Kapitolyo. Straight to the point. Og kumusta kapod ang sikalungsuran mga suking tigpaminaw? Bao niya akong giingon mahigala nga ang mga pobre kini tinuoray lang gining ako mga higala nga real talk ba lang. Dili ko mo apil og saway anang bugas mga higala nga unsa nang krasyas bugas para nako basta bugas mga higala kumbati na. No kay ako mga kaigalan kasabot ko unsa gid tinuod nga bation sa pobre. Tinuod na no. Bisa ka ng bugas mga higala gamay na lang kag bugas butang nga nagsaksakag kamuti. Butang ag saging aron mo daghan. Ngamo ka na adto mga higala mo man og di gani mura gamay na lang para ma-budget atong lugaon mga higala. Kay bintang-bintang malugaw-lugaw kay kuan man at least mo sustainer pagpipila ka mga kananan. Ay tinuod na. Di man ko mo kuan anak kay bawo man ko anak mahigala. Ni agi mi anak nga sitwasyon oy. Mo nang kasabot ko so kinini ang lugaw-lugaon, saksakag kamuti, saksakag saging saksakag istaring, pakudo ug uban pa. Ona nga pahimuslin ninyo kining pagbaligya og bugas humay nga tag 20. Kay kini mga higala talagsaon kini onya wa ta masayod asar ni kutob kay kinsa may magkasustenir aning inani. No kini sa artificial kini nga pagbarato sa bugas humay prangkahan lang ta mo mga higala sa kanang real talk ba. Wa may negosyante mamaligya inani. So dili sa inana ka sustainable ba. So ang gobyerno in fact may higala si Senator Ping Lacson ingon gyud nga dili ni long term no. So ta masayod og ganus aran ni kutob no. Gitunong gyud may higala Mayo 1 igo-igo may higala nga kada bang transactional ra kayo ba at least karong eleksyon na lagi mahuman lagi ning eleksyon na nga madamo diha. Importante lang nga karong eleksyon na makuha na to ning eleksyon na bahala gyud mag-eleksyon sa sunod mahitabo bahala na. Samo ka na nga pahimuslin ninyo kining tag 20 pesos nga bugas sumay unya ayon nyo ilaha nga namoy utang kabubuton kay ang gitapal ana ato man ang kwarta in FA rice man na mga kagalaan unya ang gitapal ana ato pod gibuhis man na wa may negosyante makasustain anang negosyo no nga negosyante mo palit og bugas baligya mo ginansa ginagamay or bawi puhunan kini di man ibawis puhunan alkanse gyud. So, mutapal ang negosyante. Why insect magkasustenir, ano Bisa kung sa pagkamain negosyante sa insect, dili magkasustenir. Ang gobyerno, mga higala, maoy, mabaligya, musustenir sa pero dili long term. Senator Ping Lacson mismo, ni angko naman yun, no?
So muna akong giingon, pahimusin ninyo, kay basig pila ka adlaw ra taon eh. May na lang pod nga makapahimos mo, pero ayaw ko na hunaangan, nakautang mo kabubuton ni Marcos. Kaya ang gigamit ana mga higala nga pagtapal ato po ng kwarta naluto tas tong kagulingong mantika ng kalakihan. Straight to the So point. atong i-educate ang ato mga kaigsunang mga kabos. Paimuslin ninyo ng panahon, dili ko mo apil anang manawais bugas kay panan ako di gyud ko mo saway ng bugas kay mong kinaon sa amo mahigala prangka-prangka lang na bugas kakaon may mahigalag mais nga kuan mas barato man tong mais, mas barato pag itong mais dagkog sungo. Unya nakaluto sa gimig binlod. Prangka-prangka lang ang istorya ha. Unya usahay wa nagibugas may galab dong ag saging ultimo kanang saging may galab labi pa mong lugar Leyte kanunay may bagyohon dito. Kabantay mo bisag reports pag-asa kanunay may igog bagyo sa Samar Leyte kay kami may nagatubang sa Pacific Ocean. Mo na Yolanda bitaw Tacloban man to. Dito sa amo Leyte. Mo na naanad na may nga di gid lalim ang kinabuhi dito. Ultimo gani mga higala ng saging nga wa pa muguwang, wa na gimakaon pudlon mga higalag luyat-luyat pang saging dung agon og moy kanon. Mo na prangka-prangkang istorya kasuway kita ana. Mo na kanang pobre dili na sa maingon oy nga nimaho ng bugas, puti pa ng bugas dili na maoy ako ka relate kay ko ana. Basta na ibugas, kumbati na, nya tag 20 bugas, kumbati na. Pero ayaw niyo kuno na nga nakautang mo kababuton ni Marcos ha. Gidua-duaan lang tayo ng mga tawhana, giluto tas tong kagulingong mantika. Munay prangka-prangkang istorya karon buntaga tagantanig pagtagad mga kaigalaan sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel, ni pahibaw nga gisuspenso una ang pagpatuman sa programa sa ubang mga lugar ug adto na ipadayon human sa eleksyon. Apan exempted hinuon sa maong kamanduan ang Sugbo, baratong merkado sa Kapitolyo. Lisod lagi na mga kaigalan kabantay mo. Ngano man nga ang Sugbo, ngano ang Sugbo tinuot. Analisayran niyo mayo ha mo na ayo mo una-una nga utang kabubuton ning Marcos Nganong sa Sugbo gisugdan mahigalang uban wa man day. Hindi kin ang ubang kuan wala. Nganong sa Sugbo man kay pilot area kuno. Richest province. Ang pinakadato nga probinsya dili nagsugod mahigala ang kinini ang gihatagan og ayuda man subsidy man mga higalang isubsidize man sa government. Nganong dinhi man gyud sugdi Sugbo? Nga unta ang Sugbo pinakadato man nga probinsya kaha. Ngano man sugdi dito sa pinakapobre nga probinsya, dili man sa pinakadato nga probinsya. Sure mo nga kinini ang kinasing-kasing ni or ang Sugbo kay mooy vote rich province. Atong buking-bukingon panalagsan ni sila ha. Dire sa Sugbo kay mooy pinakadaghan og boto. Dili kay ari Sugbo mahigala kay kuan, vote rich province kita. Mo nang dinhi may gala boto kini ang tuyo boto. So ang katawhang Subuanon to educate kay kini mga Subuanon sad ha. Kutob sa maabot tong Sibya. Onya kini ang klaro ba na no kini ato mahigalang listeners di WHP mga bright pesan ni ha. Mao kana nga mahibaw sila mahigala kita gibinuangan kita ina giduduaan tay ha. Giduduaan man tabo sa ning abot sa eleksyon. Agiila sa inyo duwa din na ha. Nagpalit sa bugas kunuhay kita pay nakautang og kabubuton. Ismail lang gyapon gamay no. Kay plastic man mga tawana, Ismail lang kagamay palit kag bugas ta 20 pesos, Ismail gamay, pero nagabot na ngadto mga higala sa polling place, siguro ang imong butaran kadtong angayan o kadtong naagyod sa imong kasing-kasing ha. Ang pagtagad do buntaga sa banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan si Presidente Bongbong Marcos ni issue nag-statement labot mga higala sa gipagawa sa ombudsman nga suspension order batok ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Matod pang Bongbong Marcos mga higala BBM, President BBM ipatigbabaw lang ang rule of law ug hatagan og due process Governor Gwendolyn Garcia. Uban gimando sa ombudsman nga ipabos siya sa preventive suspension. Straight to the point. At nagpagtagad mahigala si Mayor Jonas Cortez suspenso, Mayor Mike Rama suspenso sa ombudsman, implement mga higala naog na dayon. Si Gwen dili manaog.
Karon ang ombudsman mahigala mihimo na gyud og statement. Mihimo na gyud statement. Gi-explain gyud sa ombudsman mga kaigalaan ang teknikalidad sa balaod. Unya, ang latest statement mahigala si Congressman Pablo Jan Garcia, igsuon ni Governor Gwendolyn Garcia, sa akong tan-aw mahigala mao ni ang pinakakalma sa ilang mga igsuon day. With due respect in fairness mahigala Pablo Jan Garcia, pinakakalma sa mga igsuon o kuan sa gid ba? Kato si Nelson, maayo tos Nelson. Namatay na lang tos Nelson. Kinis Pablo Jan sad medyo kuan siya, kanini ang mo ni ang pinakakalma sa nila, no? So, may issue nag-statement mahigala nga nitambag siya mga kaigalaan ni Governor Gwen nga mo follow sa kamanduan sa ombudsman. Straight to the point. Ano man, limang ka na mahigala na kay sundon balaod. Unsa man ta niya man ta sa society mahigala nga magsunod tag balaod. Niya man ta sa society nga i-follow na to ang balaod mga sukid tig paminaw. Unya di usa mahigala sulti nga rule of law kuno og due process, wa magani mahigala stilan. Ang Mandawi naog Jonas Cortez, Cebu City na naog sa may krama nagkagubot pa ganing City Hall kay gi-implement man mahigala. Pero dos Kapitolyo way maka himo pag-implement. Inana ka hawd mga kaigalaan si Gobernador Gwendolyn Garcia nga wa gyud sa to pa way makabadlong wa gyud. So wa na tay balauray ining kalakiya. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ng buntaga mga kaigalaan kay mismo ang iyang igsuon nga kinini ang si Congressman Pablo Jan Garcia pinakakalma o niya misulti gyud, no? Manalais mo gud mahigala kay Pablo Jan top notch serious bar exam. Manalais mo gud nimo mahigala unsa gay tanaw nimo balaod ba? Siya may ni-advise nga may manaog mga kaigalaan. May pagmulibot siya sa probinsya sa Sugbo. Kay ang i-follow ba ang kinini ang kamanduan sa ombudsman. Ang ombudsman sa karon may sulti na po ako i-discuss ng kanang statement sa ombudsman Straight to the karong point. buntaga may gala. Unsa man klarong remedy day ni ana mga kaigalaan? Ang remedy ni Governor Gwen ni ngadto ni John Vic Remulla. Wa na ba? Mosuwat ni John Vic Remulla. Katawanan sad, no? Karong buntaga taganta ni pagtagad sa pagpanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unyang taon-taon atong i-discuss mahigala ng mahitungod sa bugas, pero nahon sa nato discuss mahigala kay ni anaman ng hatag ng mga statements mga sukintig paminaw, no? Ang akong kulom karong buntaga mahigala na sa pamantalaang The Freeman, nigawas na mga kaigalaan ang kinini ang naa sa atong hard copy na no? Diha, no? Ang title Gwen Suspended Again. Wala nang iagi katawa mga kaigalaan kay kinini ang angang magmaguol ta. Nga ato man lang i-issue mga sukid tig paminaw, no? Good morning diha vlogger. Vlogger ni Gwen, good morning diha nimo, Ato lang nang iagi katawa god, no? Kay kinini ang matawag na to mga higala nga personalan man kana imong attack ako diri ko sa kwan kanang punto por punto lang kay kining atong tingog og maoy personalon mga higala dili naman kana issue kay giangkon ta naman na daan mga kaigalaan mo na nga mamili ta importante ka mautang mo lugar mao ra gina importante kay lisod man kay moro na imong tingog niya na ay mga kuan mo kanta gyud ka ayo lang so na mga activities di lang ka kay wa man tay ka pasigalbos tingog pero og kanang kita-kita lang Wanang kami mag-outing kami cameras DYHP, di lang po nimo ang kuno ng microphone tanan kung mag-video kay. Puli-puli lang ka ginagmay puli-puli nga usa ka kanta duha na okay na. Pero nahimuot ko inday kin mas kini akong tingog more or less man mas grabe-grabe itong tingog ni Russell Puliosos dahil. At Russell may higala buyag bida og tingala ka sa marong kanta habag o siguro ron. Hindi mo paminaw ba yung wordings kain ka nga uy giusab man yang tono. Pero kamao na sa itong lugar katos Russell kamao itong lugar manganta na mga kauban na mo kanta hindi isang kanta pag abot na nga alas 12 gabi na day ka wa na nangantalain siya may mo kuha sa microphone.
Buntagay itong kanta, Russell, oy. Ato lang niyagi katawa, makailan. Importante lang nga kamaortang mo lugar sa atong kaugalingon, ha? Unya, kinini ang daghan-daghan man din naminaw na to, prebuyag ang uban, magpaminsyon ang uban dili. No? Good morning, Attorney Sipalay, diha. I-text na ko si Attorney Sipalay nga ako rabapod, puto, trabasag ko na. Kaya iya man gisaway, mga ni mga putot, ha? Akong itan-tanaw kong kaugalingon, magtupong ming buikim o ma, or man, tupong, kami dos diwa HP, murag hapit mi tanan, nagatupong-tupong rami din eh. Mao man ang normal nga heights Pilipino, di man may man lagi, o man na tao, man sa tinghuaw, may man mga higala og kuanta, no? O dito, kaliwat pata dito sa mga Amerikano siguro, da. Doon na po Amerikano, biya po dahil nga dili po, nga kuan. Na po mga Amerikano nga mga putot sa gihapon. Kiniginis idol client, pagtupong mga idol client, murag tanaw na ko, taas-taas pa maganda siguro ko gamay. Ingon sa Attorney Sipalay, nagtupong mi sa kinini ang estatwa ni Rizal, murag basta taas-taas pa ko gamay. Kaya kanto nga itong national hero, may Dr. Jose Rizal, di mo ito'y gitason. Ha? Dito bitakos balay ni Rizal, mahigala, dito sa Calamba, Laguna. Naman sa iyang kuan dito, tanaw ko, di man sa ingon nga. Wala nga, kining imong sinayawan, sinawayan, Mr. Kuan, vlogger ni Governor Gwen, delikado na yung klasiha. Mga oplok ni mga DDS, mga putot, mga, unsa pa na yung sulti ng uban. Kuan kayo, kananaang grabe ka, kanang ratsada kayo mahigala. Delikado man ang mga tawhana og mo simpatiya hinuna. Og moingon na, sige, dili lami anang imong kandidato vlogger. Dili lami ganahan ana kay grabe man kay ka manulti, mura man ka og tagiyas kalibutan. Straight to the point. Nya gusto pa niya mahigala iya pang gi-question akong pagkaabogado. Nya gusto niya ang pangutanon asa ang akong hearing. Di ko musulti. Naanad na gyud ko ana, mawa gani ko ris kahanginan either na ko'y hearing or na ko'y lakaw pero di ko musulti asa, part of security kana. Bisag asa ko man to. Pwede nighuman ako adto, musisgot ko nga gahapon dito ko sa kuan ana, pero moingon ko mo adto ko karon dili. Kay gi-briefing na mi ana sa una pa. Mabitaw to kong kauban sa Babi Nalsaro day. Sa bumbo kan adto. Kami ako, naman may mga security escort sa una. Apil na sa among kuansad. Ito hinungdan dito sa Babi sa una nga na sumbagan to dito sa kuan. Dito sa may Lapu-Lapu man to dapita mahigala. Kaya niingon mo sa mo anha ko. Sus, pag abot dito giatangan. Straight to the point. Muna nga kami, ako ayaw ko patug-ana nga asa akong hearing. Basta importante lang nga lakaw ko, doon ako importanteng lakaw. Hindi guman akong lakaw, pwede ko muhisgot-isgot nga dito ko sa kuan ana. Bisag asa ko mo lakaw-lakaw, nganong interesado man ka mo mahibaw asa akong hearing, asa akong lakaw, oy. Straight to the point. Muna akong yung secret. Arita sa punto por punto. Now, ang ombudsman ni isyo na gyud mahigala pamahayag, no? Unya ang as mismo gani is Pablo Jan Garcia. Kining kang Pablo Jan baya nga pamahayag mahigala nay punto ni. Nay punto man akong gi-explain makigalan katugong kang Governor Gwen. Nga iyang statement makigalan, wa man gud to manghigala tiwasa ang tibok balaod. Ako na nag-explicar gahapon ha. Giputol. So kung imong basahon, balik gyud ka dito. Tanawon nimo ang tibok provision ngano man ni. Kay nagsulti mahigala mo na nga dili pwede ko no mahigala masuspenso niining election period. Dili pwede masuspenso mo ni mauna. Na may exception. Na may exception kung kana kamanduan sa ombudsman may labot sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Iyang sulti mahigala mo ni muna. Takaron ni sulti ng ombudsman, ni klaro ng ombudsman. Nya ni klaro na pod mga higala ang tanawar ko tong pamahayag ni Pablo Jan dong, flash ko no gamay dito dong, sa screen. Atong basahon ha, kanang ibutang igilo ng iyang advice. Manang niingon ko, with due respect sa iyang legal team, kay sa press con mga higala, 5 man to kabuk iyang abogado sa press conference. O niya, gawas ng 5, daghan pa ng mga researchers diha, no? Manang ko, with due respect, kay ato mang respetaran sa ilang mga opinion,
asa man tong kuan katong kang Pablo Jan Garcia. Kani mismo, kini oh, kana. Atong butangan og kuan, gi-highlight na to ha. Ingon sa ay, ngano man yung basahon ang balaod. Klaro mo guna. Matod pang Pablo Jan diri sa iyang second to the last paragraph, mga higala. My hope and my unsolicited advice is that she comply with the Ombudsman's order, reserving all legal arguments and remedies for future pleadings and actions in courts. Straight to the point. Nitambag si Pablo Jan Garcia. Matod pang Pablo Jan Garcia, may galas Bisaya pa, ang akong panghinaot o ang akong tambag nga iyang tumanon ang kamanduan sa ombudsman o iyang i-reserve ang mga argumento o ang mga remedyo sa balaod alang sa future nga mga pleadings o mga actions didto sa husgado. Straight to the point. Malisulting Pablo dyan. Nga ang ombudsman, sa may pamahayag sa ombudsman dong. Tanawa ko ng ombudsman, no? Medyo supalpal, mahigala, o hisgot kag legal arguments. Supalpal sila, ha? Supalpal si Governor Gwin, ani? Straight to the point. Asa man tong sa ombudsman, kani. Butang highlights tong akong gikuan, no? Kana. Di ako basahon na, para makuha to. Matod pa sa ombudsman, kana. Phrase dong, repeat, Ingon ombudsman, while in one breath, she claims that the order of preventive suspension is in violation of the Commission on Elections or COMELEC rules, then in another breath, she seeks solace in the Secretary of the Interior and Local Government on the interpretation of the COMELEC rules. Straight to the point. Sa pikas nga bahin, iyang gi-question nga kuno kining kamanduan sa ombudsman usa ka kalapasan sa Commission on Election, ya sa pikas nga bahin sad nangayo siya opinion ngadto sa sekretary sa Department of Interior and Local Government ngadto kang John Vic Remulla nga di man ni gani abogado si John Vic day. Ang abogado si Crispin ang igsuon nga katawanan sa katong argumento mahigala sagol sa anak sa arguments. Puriya kon with due respect lang po niya. Ato sa respetaran mga higala, no? Itong namdo mo, itong Rome Statute niya gamiton niya Rome Statute dire, niya dili gamiton dire. Mura bag ka ng punit-punit bag-asa David pagkapabor. Na mo ni, ayaw siya gisulti sa ombudsman, atong tiwasog basa. Signed by Samuel Martires niya, ang ombudsman ingon siya with all due respect, we view this as a misplaced request for an opinion. Misplaced tayo, mato pa sa ombudsman. With due respect, among gitan-aw kini nga usa ka misplaced. Sa Bisaya as misplaced in ken. Kanang wa saag wa mamao. Misplaced. Wa sa lugar. No, wa sa lugar. Mato pa sa ombudsman, no? With all due respect, we view this as a misplaced request for an opinion because aside from the Supreme Court, the only government agency tasked to implement and interpret the Omnibus Election Code is the COMELEC. Sabi na saya pa, with due respect, kini ang among gitanaw kining maong gitanaw na mo kining maong request sa opinion nga usa ka wa sa lugar. Wa sa lugar. Wa sa lugar ni imong gihimo daygob, amatod pa sa ombudsman, wa sa lugar kini. Tungod kay gawas sa Supreme Court, ang ahensya sa gobyerno, the only government agency, ang ahensya sa gobyerno lamang nga dunay gitahasan sa pag-implementar o pag-interpret sa Omnibus Election Code is the COMELEC. Nganong adto man siya John Vic Remulla? Nga hasta nga igsoon, nitambag niya nga kanana ang akong tambag nimo naog kadiya. Follow sa ombudsman. Follow. Kamo na kong giingon, kada bang bantayan mayo ha? Permiro ninyo pagawas mahigalap nga opinion. Permiro tanawa ko itong statement ni Gwen. Ingon nga, dili pwede makasuspinso ang ombudsman kaya niya naman sa election period. Kay mingon mang balaod mang higala aman to dong. Tanawa ko no dong. Kontrol kana. Baglisi ng number 3. Na number 3 para ma-emphasize na to. Nawa?
Kana, sige. Sige, ingon. The suspension is illegal as it violates Section 261, Paragraph X of the Omnibus Election Code, which explicitly states that any public official who suspends any elective provincial, city, municipal, or barangay officer without prior approval of the commission shall be guilty of an election offense. Magkabasa ka namin yun, tatanawa. Sayop na itong, sayop na ang ombudsman. Kay kinahanglan dyan mga yoga opinion, mga yoga prior approval sa komisyon. Ang iyang gikot nga balaod, akong sundan. Mana kong iyon ninyo, ayaw na dyan layo. Atong i-dissect unsay pasabot ang balaura. Ayaw nang iyang gikot, kay iyan naman ang paraphrase o niya, giputol man ni mga kagalaan, ha? Adto ta, balikan na to ang katong logyod. Ya, balik, ikuan ko no dong names, katong balaod yun. Kaya, oh. Mo ni may gala. Mo ni ang Omnibus Election Code, Section 261, Paragraph X. Kaning kompleto yun. Ito, di man ito kompleto. Giputol, wala na i-appeal ang unless. Kanang portion niya unless, wala pila. Unsa may giingon mga kagalaan, ipaduol pa gyudong. Bahala di ko makita kung naong dong. Ay laki ipakita kung naong kay kinanyang okay man no? Damay hinawayon mga higala pero ako lang tuuhan akong papa na lang. Ingon ako papa nga gwapo ko since birth. Bahala ka na, Mr. Bahala ka na, vlogger, o sa'yo magkasulti. Basta ako, kato akong papa, di magito bakakon, okay na lang to, kato lang ko mutuo nga, kana na ang gwapo ko no ko since birth. Pero artas man punto gino. Kini may klaro. The provisions of law to the contrary notwithstanding during the election period, any public official who suspends, gibaglisan ko na, without prior approval of the commission, any elected provincial, city, municipal, or barangay officer, unless, gibutangan pag unless, muna bantayan ni mo, basa ni mo sa balaod, bantayi ang mga, usahay god kining termino ko sa kwan, kining mga legal parlance, usahay, mga libog ka ba, usahay, makuan ka, pero bantayi ha, akong gibaglisan, any public official who suspends, apil ba ng ombudsman ang tubag dili? Because ang ombudsman usa ka constitutional body. Nga gibutangag unless, nganong gibutangag unless, kay exempted diha ang ombudsman. No, unless said suspension will be for purposes of applying the Anti-Graft and Corrupt Practices Act in relation to the suspension and removal of elective officials, in which case the provision of this section shall be inapplicable. Pamantiwasan ni Go of God, yung misleading ka ba? Ang mga tao itong lipat-lipat ninyo mong kalaki na. Mahilig lipat-lipat, ayaw anak. Magbasag balaod, tiwasa yun, tiwasa. Kay maparihan ni mga higala, katubit taon doon na istorya ako naman sa kanginan, pero ako lang balikon ba. Mo importante nga, basa ka, imong tiwason. Doon naman ko ito yung sugilanon, mga kaigalaan nga, kinini ang kanabitong, usay ka na newspaper, bitaw ka ni Adto, iputo sa buwad ba, no? Kanang buwad, putos, buwad lawlaw, buwad bulinaw, putos niya human, naman as newspaper, may gala ka namang gitik-gitik, na may portion na ng gitik-gitik, God. Na ay mga serious news, na ay opinion, na adang editorial, na po'y portion ng gitik-gitik, ha? Na gani sa superbalita o kanang sa kuan gani, banat news na po'y hungkira with love. Naman na, sus katong maong gitik-gitik man to nga portion, na ay nakabutang dito, nibasa in taon tong usa ka tiguang, na gibutang dito, ang aksido makaayo sa mata. Tanaw niya, uy, ala, katol-katol niya mata, gibutangan niya aksido, di usay nahitabo. Paso! Pero hilak taon niya kayo wala. O pa doktor niya, kaya naunsa naman yung kalakihan nga, napaso man. Ikaw nga naman sa may mong gikonday nga nung butang-butangan ako aksido nga naman, namay ko nabasa nga ang aksido makaayo sa mata. Sa ayaw na, lonaon sa bakaluhaman itong gibasa ni itong basahon. Pagbasa ito kayo niya, naigbutan ko. Huwag man mo tiwasag basa, lo? Ako tanaw, no? Ang aksido makaayo sa mata kung gusto kang mabuta.
Ato lang agi joke-joke bitaw mga higala mo na inigbasa nimo tiwas-tiwas sad ha. Kining gangguin giputol. Wati was ang unless. Mo na da vlogger ba? Bida vlogger. Ato punto lang ni ato vlogger ha kay di lang kasakyan na imong mga panaway nga personalan kayo. Tiwasa, naibutang unless. Nga man, ang kamanduan sa ombudsman mga higala may labot sa graft cases, way labot anang maong artikol. Muna nga klaro-klaro lang muna gob, Isuon mismo ni tambag naman na. Butang-butang pamalandungig maayo be kay lisod kay ning kalakiha nga mapakita kasi mong kahawd sa man wa na gitay sundon nga balaod ani gob. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Number 1! Okay, unya mga higala ang ato mga issues karon mutaga tagan-tanig pagtagad karon. Unya ako sa mga higala ang gihatagag pagtagad kaysa ako nagingon ako maning plano mga higala nga maminaw sa tama kay galaan sa mga mayoralty candidate sa Subo. Gawas nga doon na tayo mga komentaryo mahigala ato lang sang isagol-sagol no na tayo komentaryo portion paghuman arita sa mga interviews sa mga kagalaan kay maminaw ta sa mga plano ako magong plano unta mahigala kadto bitaw primero si Pambari 4 tong gikuhaan og interview kay tungod magunto sa kaso mahigala nga gipasakaan sa kaso sa DSWD unya dunay investigation sa NBI unya human atong interview ni Pam atong isunod si Governor Gwen wa man siya mga higala di okay lang mo respetar sa ta mga sukid di paminaw mona siya nya sunod arita sa Cebu City ang mga mayoralty candidates nya sunod Mandawi mga higala og Lapu-Lapu og katong mga area nakatang mga plano pa katong mga neck and neck fight ba medyo kuyo-kuyo nga mga areas like kining Karkar kumbati masad kuno di ay ang nagpapili diha so mona nga ato sang tagag pagtagad pero murag na urot naman itong oras mahigala kay samukan sa gani kaayo ning usa ka vlogger mga higala okay naman sa doon para makabuylo sa tas mga issues. Kauban ng BBC mo. Pero ato lang sagol-sagol gamay ha. Padayonon taghapon ni mahigalang maong vlogger ni Governor Gwendolyn Garcia. Pero ako lang sa tagag mga higayon sa mga kagalaan. Kina to mga mayoralty candidates nga atong mahinabi mga sukit ti paminaw 5 ni sila kabuok. So muna nga nagana ko higayon nga atong ma-interview mga sukit ti paminaw. Kining mga mayoralty candidates sa Cebu City. Onya ang mga controversial nga mga issues karong taon itong sigutan sa mahigala atong hagpato ning gisulti ni Ombudsman Martires labot sa kasong Governor Gwendolyn Garcia o kining gisulti mahigalang BBM ang yang statement mga sukin tigpaminaw ani mayang pagka-istorya sa rule of law o sa due process pero rule of law yun tamo follow tama higala sa ombudsman pero ingong ombudsman wa naman kung sa masurpresa ining Governor Gwen kaya sa una pa mahigala wa man sa nimo sunod katong na-suspenso na kani adto okay naman magdanig folding bed mahigala des Kapitolyo atong hatagag pagtagad mga sukid tig paminaw og magdadakag folding bed sa Kapitolyo makadaot ba nagang makatug kag tarong kay di ka makatug tarong maapektaran imong tingog anang kalakiha ato lang ni agi katawa mga sukid tig paminaw onya aritas to mga interviews onya interview issue ana tong buhaton karon nga buntaga para ato sad mahigalang paminaw ang mga plataporma di panggobyerno unsay mga plano pananglitag tagaag kahigayunan mga sukin tig paminaw. So 5 ni kabuok nga mga mayoralty candidates atong hatagag pagtagad no. Pero wala na to giusa mahigala kay plano ang gunako nga kinisan 5 atong abuton tanan ba no.
Pero mura og mapikit sa oras dili maigo ang atong time mga kaigalaan. Kayo og tao mga tutang Maapikit ta ba kung atong iabot ang 5? Medyo kuwangon atong time. kauban ng PPC magi at So mo na nga ako nanonaan, tagsa-tagsaon ta na lang ni sila para makapangutana taon niya unsay mga plano. Kuwang paspas kayong time dagan. juday. Sige lang. So, Raymond Garcia, Mike Rama, Nestor Archibal, Yogi Ruiz o Julito Co. At juday. Atong hatagag pagtagad mga higala. Kay dunay mga plano, at least mahibaw ta mga kaigalaan, panalitan og mudaog, maunsa man ang direksyon sa tong syudad. Mga kaigalaan, ako tanong giuna tong sa province magog interview mga higala kay tungod na may issue gyud nga controversial lagi. Unya, wa man mo tubag si Governor Gwen. Sige lang, ato sa siyang respetaran ang time ni Governor Gwendolyn Garcia sa pagtubag o dili sa motubag kay muraman og nag-hire man siya vlogger mo iyang patubagon. Ang time nga para iya ako lang ihatag pong pamila na lang siguro indekin. Sa dispuhan. Di man sa matubag no nya, mura naman sa noon og nagkainit man ng iyang vlogger mga higala ha. Mura nga pasagdan tala na. Kauban ng pag Marisa ta sa Cebu City mga sukit di paminaw para maklaro taning tanan. O kini nga portion sa mga kailan tod galato sa Super Fiber, ang regular nga pag-inom sa Super Fiber makatabang paglimpyo sa tuntinai o kulon. Kinaro malikian nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ani mga kulon polyps, walay motubo sud sa tuntinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kahang labing seryoso masakit o kulon cancer. Ang Super Fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa tong kulon, labing maayong imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa upat ngadto sa 8 ka oras lang humans pag-inom sa Super Fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa tuntinai. Mao makahatag din kini kahupay sa kulon, tiyan ug sa lawas. Ang Super Fiber mong number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang paagis pag inom mahigala isagol lang nimo usa ka sachet sa Super Fiber. Sa usa mang higala ka basong tubig imong kutaon og imong i-shake ug mayo og unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Okay, karong buntaga mga higala kay ang atong mga mayoralty candidates amo ni mga higalang gi pangitaag pamaagi sa itong news department nga kinsa itong unahon pag interview mga sukintig paminaw ga raffle ta diri mga higala sa sulod para maklaro na to ya dayon atong intibitaron sila og available ba sila o dili available why problema no. So ang una natong narafulan Sige lang. may ano tong unang ma-interview rong buntaga. Sige lang. Yaon yan taon-taon sa DM Higala si Attorney Vic Rodriguez mabisita sa nato sa PDP Laban mga kahigalan mangutanas ng Attorney Vic Rodriguez sa mga issues niya ha o kung sa iyang mga plano ha o panalitan mahigalag palaron nga mahimong senador sa nasod unsa may plano sad niya o yan taon-taon mahigala standby lang una ato sa ipadangat ang pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom mga suking tigpaminaw. Straight to the Now, point. mga higala, ang mga kandidato sa Cebu City pagkamayor, 5 ni sila, no? Of course, si Mayor Raymond Garcia nga mayor karon, si former Mayor Mike Rama, si Nestor Archibal, si Yogi Ruiz, o si Julito Co. So, 5 ni sila mga kaigalaan ang mga nanagan diri sa Cebu City. Atong tagagigayon mahigala kay og kinsay tagaag palaran mga kaigala ang mudaog unsa may ilang plano sa Sugbo no mo na nga mahibaw ta mga kaigalaan niining mao mga kandidato. Okay, so ato lang isalot-salot sa mga to mga komentaryo unya mga higala sa atong mga issues no. Okay, arita sa una mga kaigalaan nga atong bisita karong buntaga si Mr. Julito Co. Mao kini mga higala ang nidagan og mayor sa Cebu City mga sukintig paminaw. Ato sa tagag higayon og unsa mga higala sa mapaminaw sa nato siya kay nahibaw man ta mga kaigalaan kinigong politika do na mga higalay mga techniques ani. Apan do na po yung mga tao nga maayong mga tao, maayog kasing-kasing, maayog liderato, maayong og kwantanan. Pero magduha-duha og sud sa politika kay lahi nang putong kalibutan natong politika god, no? So unsa may nakaaghat ini ni Julito Co nga nidagan man siya mga higala ining niapil man sa politika Sugbo no ato tagag pagtagad makagilaan di akaron sa tong sibianan para nga ato mahinabi kauban niya ang iyang pamilya nga full support niya ang iyang asawag mga anak no. Okay, Mr. Julito Co, mayong buntag.
May buntag attorney o may buntag sa imong mga linibong tigpaminaw, Luzon, Visayas and Mindanao and worldwide attorney. Kumusta man ka? Kumusta man ang imong paglibot-libot sa Cebu City? Okay ra gyud kaayo attorney. Salamat kaayo sa Ginoo nga sa 80 ka barangay nga atong gituyok-tuyok. So pila na lang ni ka barangay nga mahuman gyud karong sunod semana pohon. So actually attorney, pag file na to og COC, so nangonsulta ta ni Attorney Gohilde nga pwede ba ta makapanghatag og mga flyers bisan og wa pa ang March 28 kay mao namang gyud toy official nga opening sa mga local candidates. So niingon man ang atong head sa Kumilik nga walay problema. Walay problema kay ang uban lahi-lahi man og exhibition or lahi-lahi man og paagi. So ang ako giklaro nga mga flyers ra gyud. So tungod ana attorney, mao na nga ang 80 ka barangay kaluoys Ginoo, pila na lang yun ni, mga duha na lang yun ni kabarangay ang wa nato mahuman. O mao na atong na-experiencehan attorney dito sa Kabukiran. Saka ka na og ta, kuyog ang akong pamilya. Okay, so pikugi sige ka. So sa 80 ka barangay, pila na lang ka barangay na habilin nga wa ni mataak? Duha na lang ni attorney kabarangay ang wa nato mataak. Duha na lang. Duha na sa lang. to pa ang sunod nga mga barangay ini review na lang do imo. Review Actually di man gyud nato ma house to house tanan gyud attorney kay do na may mga high-end nga mga subdivision di man punta diha kasulod. So wa gyud na nato ma house to house. Mao na nga nalipay ko nga dunay invitasyon nimo kay pinaagi niini so kadtong wa nato ma house to house mao ni ang paagi nga mabati pud nila, madungog nila, mabasa nila ang atong plataporma ug kung buligan sa Ginoo, itugot sa Ginoo nga makalingkod ta as mayor ug unsay paagi sa atong pagdumala dinhi sa atong pinangga nga syudad attorney. Okay, no? Kana na ang mga tao karon nga naminaw, of course, Julito ko do na kay hunahuna pagserbisyo sa syudad. Akong ipresume nga kinasingkasing ning imong pagserbisyo sa syudad apan ang imong pangan dili ilado nga politiko. Correct. Kana ha? Tinuod Kini na ako to, giimbitarte ka dinhi para ma-interview ti ka pero kini ako pangutana prangka-prangkahay ning pangutana ha. Okay, So kining imong apelyido Julito ko ako kadungog bising nidagan kag konsehal sa syudad, bisag sa barangay. So karon nidagan kag mayor unsa may naka kinini ang before ana pwede ba ito mahibawan unsay background, trabaho, na experience nimo, Mr. Julito ko para ang mga tao nga naminaw karon makaingon nga kini maine kay kini tawhana ato ning butaran kay sa nasayod mayudusi pa baya. So ang mga tao kana ra bang politika mahimo ra ba nga ang uban na mga pangan pero ang uban mingon nga puol na masada ko bangan na di ba dipindi na na may uban mapulan. Nya na po iban niya sige naman ang uban wa may nahimo no. So kanang pag-change sa desisyon sa tao ang haring lungsod karong mayudusi. Imagine ka, you can change the yes to no from no to yes. From yes to no within a blink of an eye. Himo ka na. So, why imposible oy? Ug unsa magaling, no? So, kini ni ang unang-una kay primero man kana ko na interview sa kahanginan. Pwede ba may masayod unsa may background sa panarbaho nimo nga sarang makaingon ang mga tao nga kini ni ang og panalitan mahimo kang mayor, medyo antigo kang muda sa syudad. Salamat attorney, no? Actually, daghan may nakasugat attorney og mga pangutana og kinsa gyud si Mr. Ko, no? Akong pangalan attorney is Julito Serrano Ko. Unya tungod sa akong personality attorney nga murag ni contradict sa akong apelyido, mo nang daghan pud maingganyo mangutana nga unsa man gyud ka Mr. Ko. So my grandfather attorney, papa sa akong papa is pure Chinese. So kadtong akong lolo nakaasawa og taga Nabalbiliran, unya sa dihang namatay na ang akong lolo nga Chinese. So ang akong ginikanan, akong amahan, iyang mga igsuon ni migrate sa Mindanao. So didto mi nga tao sa Tago, Surigao del Sur. Unya 1992 ni transfer mi dinhi sa Cebu City diha sa Guadalupe. So naami diha ang akong residensya. Unya former marketing consultant ta sa Grolier International Encyclopedia attorney. Nya former area manager pud ta sa Pilam Plans.
Unya former Assistant Publishing Director punta sa Central Visayan Conference. Okay. So mao nay atong mga experience sa pagpanabaho. So basig mo follow up kag pangutana attorney nga kaya ka nimo dadon ang syudad. No nga independente ra ba gyud ka unya wa ra ba gyud ka mailhi in town. Unya so og imo nang ipangutana attorney so ato nang tubagon karon. Ito, pagkutan ako na karon taon. So at least og managerial nga kana na ang background kamao ka mo dagtaw. Kamauta attorney. Leadership importante man ang leadership. Leadership mo importante gyud attorney. Kay lisod man kayong hasuok ka lima ka mo dagang kag mayor managerial position kana. Yes. O tinuod na attorney. So kining imong giingon nga dito ka sa Grolier Encyclopedia nagdakag mga tao dito, area manager sa kinali sa kuan, sa to area manager ka sa to? Phil and Plans. Pilang plan so unya diri pod sa Former Assistant Publishing Director punta sa Central Visayan Conference. Okay. Unya former marketing consultant ta sa Grolier International Encyclopedia, the biggest encyclopedia company in the world attorney. So doon ay kuan kay kining Grolier Encyclopedia mga kagalaan usa man is mga sikat nga mga encyclopedia although sa pagkakaroon noon tungod ning Google wala na. medyo naapektaran sila Tinood. kining mga Grolier mas basa mo kini Grolier Encyclopedia kining the New Book of Knowledge kining Encyclopedia Britannica Encyclopedia Americana no basa man ta na mga kuan na kining Grolier usa nis mga sikat pod nga encyclopedia so naakada nakakuan so dunay leadership no mantigo. So kini ni ang bueno kini ni ang unsa may naka-trigger nimo karon nga daghan mang maamtigo gyud tinuoray lang ha kana na sa private sector ba daghan oy maayog leadership ligdo nga pagkatao maayo pero dili mo apil sa politika kay matod palagi nila kini politika duwa sa yawa ni no depende lang kung kinsa unang mayawaan pero di po hinoon tanan no. Unsa may nakaaghat nimo nga gikan kas private sector, nidagan makas pagkamayor, unsa may nakaaghat nimo gyud? Unsa may tukmod nimo? Daghan salamat attorney, nindot kaayo na nga pangutana. So ang tubag nako attorney, panahon na nga ang Cebu City mubutang ta og leader nga visionary, dili bulsanary, no? So panahon na nga ang Cebu City mangita ta or mubutang tag mayor nga parihag kwalidad ni former Mayor Tami Osmeña. O kung mahimo pa, dubliho na to ang abilidad pagka-visionary ni former Mayor Tami Osmeña, no? So panahon na nga mubutang tag visionary sa akong nang giingon. So pananglitan akong lakbitan kadjot attorney ang sa leadership panahon ni former Mayor Tami Osmeña. Kanang kuan attorney kanang IT. Suhito man siguro ka diha mga 1990s. Unsa naman na diha kasagbutan man na unya dunay airport diha nga gamay. So magagi-agi ko diha unya ini kahapon magpatabanog ng mga tao. Pero because of former Mayor Tami Osmeña, tanawa karon ang IT. Ikaduha kanang Ayala Center. Kanang Ayala Center attorney, mag-agi-agi ko diha kamaisan ay portion diha nga kamaisan, dunay portion nga golf course. Pero tungod kay naka-leader ta ni adtong panahon na nga visionary, so tanawa karon ang IT Park. Diri ta sa SRP. Kanang SRP panginhasa na diha attorney. Doon na ko'y amigo diha nga Muslim nga gikuyog ko niya. So mauna ang sitwasyon sa una. Pero mao gyapon because of former Mayor Tami Osmeña mauna karon, no? So nanginahanglan tag leader karon attorney nga kung mahimo pa madubli ang pagkabisyonary sa atong niagi nga mayor nga si former Mayor Tami Osmeña. So unsa man nga klase, unsa man nga quality pod or unsa man ang klase sa mga tao nga ibutang nato as leader dinhi sa Cebu City, mangita ta og kanang leader nga naa niya ang sincerity, honesty and integrity. Kay prangka-prangka nga istorya attorney, dili maingon karon ang syudad sa Kaguliyang kung duna pay strong gyud nga leader nga mugiya pariha og direksyon ni former Mayor Tami Osmeña attorney. Kini imo ra kag nangampanyang Tami nimo kalaki. Pero ako lang gisayt example nga nanginhanglang yung tag leader karon nga kanag yung visionary, dili bulsanary attorney. Okay, sige. Now, kana na ang makita nako ang imong kuan ba? Kana nang ka-agresibo ini gyud no nga kuan. Apan before ko mo adto sa unahan kini pagka-visionary. Kumatagaan kay gayon ana no. Ang problema ni ron di pa ta adto sa unahan kini mang independent man ka, yes, no?
medyo kining independent medyo murag lisod-lisod siguro gamay ng independent kay nagbiyahe na mo hinoon na imong pamilya kuyog nimo ug kinsa pa na imong mga staff sa uban nimo wa ba ka medyo lisod nga wa kay dili ka wa kay vice mayor wa po kay mga konsehal ngano wa man ka mohimo og kompleto nga slate nimo. Okay, salamat kaayo sa pangutana. Daghang kaayo na nga pangutana attorney, no? Kaya ka nimo dadon ang syudad nga independente man ka og palaran nga mudaog ka. Kaya ka nimo nga wa kay bisag usa ka konsehal unya kanang independente ka. Ngano nga independente ta attorney kay ang kinabuhi or ang prinsipyo sa independente dili ta pareha anang uban nga mayor. Ayaw nagsimintuhan na ilang karsada diha kay napildi ka panahon sa eleksyon. Mayor, ayaw tiwasan ang tulay diha nila kay hapit ka si Ruhi diha sa panahon sa eleksyon. So ang kinabuhi, ang prinsipyo sa independente, attorney, bisag kinsa ka, nibutar man ka og wala, tungod ka ikaw mo'y gipili sa kinabag-an, serbisyuhin na, sumala sa ilang angay nga dawaton, ingon nga ikaw mo'y mayor sa syudad. Now, arita sa pagdumala, pananglitan, doon na may mga pangutana nga moingon sila nga, labi na sa atong kuan attorney, kining number 1 na to nga plataporma nga, ang kining atong mga senior citizens, atong dublihon ang cash assistance nila. Okay, so, before ana, yes, kini ni ang wa ka ma problema nga og makinarya o kira. Ang uban kini uban ko makinarya grabe kayo. Pero mo kumbatira. Kumbate gyud attorney. Kay ang uban mag-ihap inipanay mas kapitan, inipanay ilang Yes. mga leaders. But ikaw sa 80 ka barangay na murag wa kay kapitan siguro. Walay kapitan. Pero wa bisag ka sa ma problema na. Wa ko mabalaka ana attorney. Nga Kaya naman. ang atong prinsipyo diha, kung ibutang ta sa Ginoo nga mo'y mudumala sa syudad, walay imposible attorney. Mag-unsa man na kompleto kag line up. O ngilngig ka ika. Resources na ani mo tanan og dili itugot sa Ginoo para nako attorney di gyapon na magsilbi. So ang ato attorney is kung buligan sa Ginoo, itugot sa Ginoo, ang pangutanag kaya ba nato dadon ang syudad? Kaya gyud attorney. So unsang paagi? Pero sa kini ang imong mga tarpaulin wa kay ko kakita di sa dol-dol. Na kay mga tarpaulin pamutang sa mga kabarangayan. Prangka usara gyud taon kabuk akong tarpulin. Naara dito sa Guadalupe. Ni mamutang ka flyers o mga sa gyud. konsad? Flyers sa gyud ang ako attorney. Sa mga flyers ana. Mga flyers. Ngano man ka mamutang og mga kon kay visual aid ba? Resources, tama. Nindot na ang pangutana attorney. Resources wa gyud ta attorney. Wala gyud. Kay usahay god kini ni ang pero imong social media panalitan kumbatira. Kumbate gyud. Kay na usahay og dagan ka kabintaha karon kay na may social media. Yes. So pwede man tang mahimong ilado diha la kumbati na sa kwan. Social media na. Pero mayo po nga mamutang kanto mga tarpaulin ana daghan ba? Maayo gyud unta. Kay aron nga mga tao mahinumdum po niya kini. Makita. Makita. Mo bitaw nang makurat sila attorney kay ang atong kuan, ang atong multicab, ato manggibitayan og kining tarpulin o niya do na puntay jingle. Mo na uban makurat na ade kandidato nga Julito ko. So mo nay among gibuhat attorney o niya didto hinuon sa mga kabalayan na tagaan naman nato og mga flyers o niya diha sa atong flyers na diha sa likod ang atong mga plataporma. Mo na nga nalipay punta nga ang reaksyon sa atong mga kaigsuonan nga uy salamat nga naa ade kandidato nga mapilian pud nato nga bag-o. High spirit ka ha bisag wa kay kapitan bisag usa ining 80 pero ako tanaw niya ba? In high spirit ka, no? Kay bitaw sakto sa imo pwede man og wa kay kapitan, wa kay konsehal pero kini kong mga tao, lahi man mga tao. Tinuod. Kay pwede man og magtantando sa kapitan nga leader na, okay ka pa pero abot dito siya usa. Ibutar dito iyang gusto, no? Mao magina may tabo gid bisag gani imo mga helper di magkakakuan imong kampanyahan nga. Kuantaha anak pero mo mga helper nimo nga, sige sir na, pero abot sa porsyento. Abot sa 10%, sila pa magkabuot yun. Correct. Isa lang gusto. So, mudagan ka og mayor wa kay kapitan, di ka kasiguro og napildi gyud ka anang kalakihan, doon ay chance. Depende rin mo rin, ingon mo, pagbuot sa Ginoo gyud na mabutang ka. Mamatos Duterte bitaw sa under pagdagan, wa may mayor. Wa tanan. Kung dagan pero iya gyud tong panahon, no? So kining imo medyo sige, arta sa imo mga plataporma panalitan og sa may mga plano nimo kung palaron ka nga mahimong mayor sa Dakbayan Sugbos. Kay aron nga ato ni mga kagalaang tagaag higayon pod og mapaminaw mga sukitig paminaw, no? Kining ato mga kagalaan kay kini labi na si Mr. Julito ko nga nasuroy niyang mga kabarangayan di lalim ng 80 ka barangay na kuno duha wa pa maadto niya pero kini atong programa sa DYHP mabati ni nalanog ni Cebu City. Kay Puribuyag labi nag adto kas kabukiran hapit tanan radyo dito DYHP ang gipaminaw Puribuyag. Busa imo ning higayon nga kung gihatag nimo nga
makapadayag ka karon sa kahanginan, mabati ka sa mga tao, kung palaron ka, unsa may plano nimo sa siyudad Sugbo? Unsa may imong priority panalitan kung palaron ka, Mr. Ko? Daghang salamat, attorney. Ya, ako sang sulti, attorney, ang atong slogan, no? Ang atong slogan, attorney, buhat ang pasultion, dili pangurakot og panulis sa mga Sugboanon. Buhat sa to buhat Buhat ang pasultion, dili pangurakot og panulis sa mga Sugboanon. dili pangurakot. Mura man kang guin nga buhat na pasultion. May gigsumpayan nimo pod nga dili pangurakot og panulis. Og panulis sa mga Sugboanon. Ako magpre-preyag sugan ko nga buhat ang pasultihon. Anak na ko to, pero kini mo mas mayon ni gigsumpayan mo gamay. Buhat ang pasultihon, dili ang pagpangurakot. Dili pangurakot og pagpanulis sa mga Panulis. Sugboanon. Okay po nimo slogan, ha? Okay, sige. Unya og palaron ka unsa may plano nimo para sa Okay, syudad? so salamat kayo, attorney. Number 1 natong plataporma, attorney. Sa panahon nga makigistorya ko sa mga senior citizens, ako na gyud na silang giingnan og balik-balik nga kung itugot sa Ginoo nga si Mr. Ko mudaog pagkamayor sa syudad, bahala nagdi mo mubutar nako kamong mga senior citizens nga 110,000 og kamong mga PWD. Pero kung itugot sa Ginoo nga kita mo'y mudaog, dublihon ko gyud ng inyong cash assistance nga gikan sa 1,000 himuon natong 2,000. So ang uban mo ingon ana, attorney, sa una-una siguro nga kahilas nimo. Wa nga ni makainingon ana ang mga gamhanang politiko nga naglingkod na diha sa City Hall. Wa nga ni makainingon ana ang mga sikat, ikaw pa hinuoy maggara-gara. So ang pangutana, kaya ka? Kaya, attorney, nganong dili man makaya. Dato ang syudad kung wala lay corruption, wala lay tinulisay, wala lay hinulapay sa kwarta diha sa City Hall. Mo na prangka-prangka nga istorya. So ang imong Mo na sabot nga kaya ni ihatag sa mga tao, dili Kaya, oh. sud sa bulsa. Dili isod sa bulsa. Oh. Nganong nahimo man na ni former Mayor Tami Osmeña ang uskalibo nga niadtong panahon na pobre pa ang syudad sa Sugbo. Nganong di man na mahimo hinuon karon, attorney, di ba? Wala ka kapi managil tabi no ng galakya. So depende ang atong buko pasabot di, attorney. Bitaw. Depende sa imong leadership. Idol kung ni mo, sa Stanley. priority nimo. Pwede siguro attorney, kay every time nga mahisgutan ako, masampol man gyud nako siya. Tungod pod sa legacy nga iyang nahatag or nabilin dinhi sa ato sa syudad sa Sugbo. Bitaw po. Now, No? sunod nato nga plataporma, attorney, kung itugot sa Ginoo nga makalingkod ta, ipahuman gyud nato og dali kanang CCMC, Cebu Medical Center. More than 12 years na attorney, di ba? Unya sa kining super balita adtong niaging mga semana nakabasa ko, doon na statement ang atong mayor karon si Raymond Garcia nga more than 2 billion na ang gasto ana. Samantala ang original nga budget ana is mga 300 million ra. Pero how come nga naa na karon niabot na ana? Unya wa pag yun mahuman, attorney. Ug imong obserbahan naa pa sa ikatulo nga andana ang nagamit karon. Out of count na po ka andana na, no? So kung itugot sa Ginoo tungod kay luoy kaayo ang atong mga kaigsuonan, attorney, no? So kinsa may tao nga dili gusto nga maayo sa sakit, mo nang uban mamaligya na lang og yuta, mamirinda na lang unsa diha kay aron adto na lang private, no? Plus kanang atong champ karon nga problemado naman na. Wadto kag tsungwa, wala na, di na ka entertainon og dili ka magandam og bayadaan o ibayadaan nimo ini gawas. Nya abunuhan ra na, taplan ra na sa City Hall. I don't know og ila ba nang gipadayon ron, basta kay katong nakikistorya ta sa tsungwa, dili na sila mudawat sila pero pabayran daan, no? Kini 12 years ang CCMC, kung nabutang pa ikaw may mayor ani, dili mabutan. Human na unta ni ron. Dili na may tabo, attorney. Oo. Dili na mahitabo. Dulugaya biton human. Oh, buhay, gilalimang ka ng 12 ka tuig. Oo. Unya, every year, attorney, gibudgeta na. O karon, di ba, updated man yun ka, kaya mamanin yung trabaho sa Diyos. Doon na po'y gibudget ana nga 210 million. Nya, mao na ang pangutana diha, mahuman na ba ka na siya? So, kung itugot sa Ginoo, attorney, priority na to na nga mahuman og dali aron nga mapahimuslan sa atong mga kaigsuonang Sugboanon. Kining gikan ka manggod sa private sector, kining pareha nato private sector. Ang tanan nga pagka-honest nato ang atong sinseridad kay ato panarbaho sa company baya. Yes. Gabot sa gobyerno doon ay kalainan kay na may mga kontraktor. Unya mo ingon palitan kontraktor nga Mr. Ko
kining si Simsa itong humanon, pero mo na yung kontrata, mo na yung bayaran, ako'y padag, akay imo din eh. Yes. O, sa may imong reaction, ana. Okay, Imo mo na attorney. kasagaran ko nung mahitabo. Kini Yes, ko nung oh. mga, every project sa gobyerno. Kada project sa gobyerno, doon na kuno SOP na. Yes, oh. Kuno lang po, pero daghan nagsulti na ko anang nga mga reliable. Murag public knowledge na attorney. So, usa na sa atong mga plataporma attorney, stop 20% nga SOP. Standard operating procedure. Stop na si attorney. Kay maunay hinungdan nga ang mga project, mga substandard. Why klaro? Dato karon i-stop ang SOP. Stop, SOP. Basta ka nga, stop ang SOP, 10% na lang. Zero. Stop na SOP. Zero kita. Zero, Kay, ano ba klaro ito ba? Yes, Na may uban nga. Pasig redusan, himuon na lang 5%. Ang uban na ba, 30% lang SOP. Ang uban, mabitaw ng dali kay maguba ng mga building sa gobyerno. Building sa gobyerno, dako kay budget ng guba na yun. Kay nga no, tungod sa corruption. Tungod sa corruption, attorney. Tama. So, ang uban, kining imo, stop SOP nga 20%, ipadayon ang 10%. Walay 10%. Bitaw, stop tanan yun. Sige. Ingani akong kuan attorney. Ingani akong prinsipyo, no? So, doon ako'y kaila diri sa isla, di na lang nako hisgutag asa nga lungsod, third class municipality. Third class municipality, pero pilay sweldo ang municipal councilor, more than 80,000. Iko pagkadako ana, how much more diri sa Cebu City ang atong mga city councilors? Samot na ang atong mayor. So ang atong prinsipyo diha attorney, bisan pa og puno nako og deposito ang tanang bangko dinhi sa Cebu City. Tanan bangko, puno nako sa akong minilyon or binilyon i-deposit. But remember, attorney, inigabot sa panahon nga mamatay si mister ko, sigurado wa ko'y madabi sag 5 centavos. So, unsa may rason nga mga wata? Unsa may rason nga mangurapta? Unsa may rason nga mudawat tag 20%? Nga inigkamatay na to, wa naman na siya. So, unsa may rason nga bilina na tog ligasi ang atong pamilya, ligasi nga dili maayo nga ligasi attorney, di ba? So mao na ang atong prinsipyo diha nga bilina na to ang atong mga anak, atong pamilya og ligasi nga sama sa ligasi nga gibili ni Pope Francis nga ang tibuok kalibutan nagaleluya nalipay sa mga binuhatan niya nga maayo. Dili ingon nga bilina na tog ligasi nga ang mga tao moingon maintag mga matay ng mga naglingkod diha sa City Hall tungod sa gibuhat nga dili maayo. Karon, attorney. Yeah. Arita sa problema kini atong syudad, ang problema ay traffic. Yes, no? Dako kay problema ni traffic. Karon unsa may tan-aw nimo panalitan og tagaan kag higayon unsa pagsulbad ning traffic Sugbo? Salamat kayo, attorney. So, kung itugod sa Ginoo nga makalingkod ta as mayor, number 1 natong buhaton, attorney, i-apply gyud nato ning number coding. Pang short term na siya, attorney. Pang short term atong i-apply ang kining number coding kay ingani manggod ang sitwasyon, attorney. Pananglitan ikaw naa kay sakyanan, imong wife na isakyanan, pananglitan na kay 4-3 ka mga anak puros na isakyanan, magdunga na og anhi syudad, dako kaayo na nga na-contribute sa kining atong trapiko, di ba? So arita sa pang long term, attorney, mao na ang akong giingon ganina nga kinahanglan ta og leader nga visionary aron nga masulbad ning atong problema sa trapiko dinhi sa syudad. Pananglitan ako kay bawo man ko nga nakaadto kag Tokyo, Japan. Tokyo, Japan, attorney, is more than 37 million ang population diha. Pero ikaw sa imo pag-experience dito naabay grabe nga traffic? Wala. Why traffic? Walay traffic. Shanghai City, attorney, Shanghai City. Shanghai mo New York nang Shanghai ron. No, nindot kay tan-awong syudad. Yes, so Shanghai is the biggest city in China, attorney. Pero nganong wa may traffic tungod na sa mga skyway, attorney, og mga substandard. Niadtong niagi mga semana nag-obserbar ko dito sa Taipei. Mga subway og mga skyway. Di ba? Diadtong niagi mga semana nag-obserbar ko dito sa Taipei, Taiwan. So mao gihapon walay traffic tungod sa mga skyway. Mauna na ang direksyon sa syudad sa Cebu City, attorney, kun itugot sa Ginoo nga makalingkod ta as mayor dinhi sa dakbayan nato. Mao nay atong direksyon nga aron pagsulbad gyud ining traffic. Now kanang BRT tiwasunod man eh. Kanang BRT, attorney, naa namang gyud na siya. So di na nasayang man pud ng binilyon naman ang gasto an, attorney. Ato na lang gyud nang ipadayon, attorney. Pero kini imong slogan ng buhat ang pasultion dili pangurakot o panulis sa mga Sugbuanon, attorney. Okay.
og panulis. Ako lang isuwat ni pala. Murag pareha mo ni Lugar- namoy pareha gamay ni Gwen din una pero at least isumpayan mo dili pagpanulis ug pangurakot sa mga sugbuanon. Yes, attorney. Okay. Kining BRT o panalitan tagang kahigayon ipadayon na lang Ipadayon na anak naman. ko, attorney. Ipadayon O anak saan ko. man nimo ni ron kining terminal ba unta din sa Capitol? Hapit na human? Oh. Pag human hapit na human, Ah. ako kito gasto pila ka milyon gasto to indekin pila ka milyon ang gasto atong sa kwan? Dili sa may Capitol nga kwan? Kana ba? Tino, daw. Apan gipaguba man Paguba, kay ingon nga makasalipod ko no sa Makaot sa Capitol. bagyo, Oh. Ah. Mo na kung ingon mga ngano man nga may pagsugod na lang tatuwa na lang sugdi nga gibailhin ang daan. Mao gani unta. No. oh. So o panalitag mahuman ng BRT unsaon na tong usa ka terminal na may Clarex na hinuon. Actually, attorney, mahitungod ana dili ko katubag ana kay although na may mga expert gyud nga unsay pareho ana karon nga di naman gyud madayon tong station diha. Ah. So basig na ay laing paagi ang atong mga engineer diha nga ang punto diha nga mapadayon lang gyud. Ah. O dili masayang ang binilyon. Makatabang man na. Sa may mong komentaryo ato nga naan na nabutang na diha nya gibguba. No comment ko na attorney. Okay, arita sa dugang pa mga problema sa syudad kining baha. Baha attorney. Oh. Atong nakita diha sa baha attorney, korupsyon gihapon. Maingon ta nga nganong makaingon man ka Mr. ko nga korupsyon, no? Actually ang Cebu City attorney dili ni pareha sa Metro Manila. Ang Metro Manila mo consider ta nga dugay mo gawas ang tubig tungod sa kapatag yun. Ikaw so ito mangyud ka anang Metro Manila. Grabe gyud ang kapatag niya. Now ang tiren sa atong yuta dinhi sa Cebu City, supposed to be og naay kusog kaayo nga uwan, diretso ra gyud nas dagat attorney. Pero nganong mo stack up, nganong maglunop ang Kulon, nganong maglunop ang Santiago, nganong maglunop ang Tipadilla, nganong maglunop ang General Ichabis, nganong maglunop ang Tagunol, nganong maglunop ang Manalili. Tungod na sa korupsyon gyud attorney. Ngano man, unsa may kalabutan sa korupsyon ana. Imbis nga butangan na siya og mga dagko gyud kaayo nga mga imburnal aron mo diretso ra ang tubig didto, tungod lagi anang SOP attorney nga 20%. Og ikaw kontraktor, natural gusto pud ka makaginansya og dako milyon. So butangan na lang na nimo diha gamay nga imburnal. Unsa may mahitabo, mo istaka po niya napay mga kaigsuuna nato nga medyo mga guwat sinanggo nga butang sa mga basura diha sa unian labay. Usa na naka-contribute nakaduga nga maglunop gyud ta dinhi syudad. Abi nimo attorney ako bisag mag-uwan og di sige magyutag suroy-suroy anang kulon anang syudad. Bisag usa ka oras nga kanang kusog nga uwan maglunop dayon ang kulon. O kanang Manalili, Plaridel, Santiago. So ang sulbad nato diha attorney, stop corruption. Aron nga dili masubstandard ang trabaho. Napay mga karsada nato attorney nga kanang pilar ka tuig, duhat ka tuig, tulo, wa na malata na dayon. Sa salaktod nga istorya kini mo adto nimo balik gyud sa mga kurakot, no? Kurakot gyud. Oh. Okay. Now, tungod na sa mga kurakot gyud. oh. Okay, standby ha atong balikan ni karon tuod mahigala ning dugang kwan unya sa dili pa ta mo human ni ato interview. Unya kining planos baha, sakto man na iya nga gamay kay pala ka oras sang baha na. Usa ra ba sa mga hinungdan ani Mr. ko? Ni ay mga dagkong negosyante Subo sama ni mga gaysano o guban pa. Nakababag ng ilang mga structure sa sapa. Karon kung pagsulbad ining baha, doon na ba kay kaisog ka nga mabangga ini mga tawhana nga i-demolish yun kini mga structure kani or basig mo atras ta kay mga dagkong tower ba sila? Sa may mo ikasulti ani? Mo nay problema sa dunay partido attorney. Mo nay problema diha kay bisag kinsa nalay mugaong nimo. Pero ikaw attorney kay balog yun kag unsay prinsipyo sa independente. So ang prinsipyo sa independente, ligsan ang maligsan, masakitan ang masakitan, mahalangan ang mahalangan. Buhata og unsay trabaho nimo as mayor sa Cebu City. Kun ang mga establishmento diha nga wa na muhaom sumala sa gimbutan sa kining sa atong sa syudad, buhatan na as mayor. Ligsan ang maligsan. Oo. Wa tay pakialam diha attorney og kinsa kang haria diha. Oo. Kay kinahanglan man sa ni og kanang di man enough nga buutan ta pero kinahanglan doon na gitay political will. Mao nang kinahanglan nga do nagyoy strong leadership attorney. Mao ginay atong ibutang. Oo, mao gyud no. Kay pagali no sa man akong monitoring diri. Sige, okay. So sige, mo na ha kung panalitan og hatagang kahigayonan, ikaw mismo maoy mo
mo paguba na ng mga structures. implement na to og unsay maayo para sa syudad, attorney. Og nakasupa ka, ikaw attorney, bisan pag naa ka establishmento nga nakasupa ka, sa pasensya ay na lang ta. Pasensya ay na lang ta. Isang pag-anak na ko, attorney. Mayon tag na ko establishmento. Okay, so sige. So kini ang artas kriminalidad. Yes, attorney. Kay ang Salamat. Cebu, murag namalik naman yung mga drug addicts, doon na mga problema, mga snatchers, namalik na, tulisan, kawatan, o guban pa. Tinuod Na kung tagaan kag kahigayunan, unsa may imong buhaton nga aron nga malinawon ang syudad, ang ato mga call center agents, ini kagabi imo baktas, dili mahadlok, mosakay ka, mo lakaw-lakaw kag kagabion, manarbaho ka, wa kay ngay kadlukan. Dili kay lisod man kaining ang mga tarong nga tawo mahadlok sa mga dautan. Kung ikaw may tagag palaran ana, unsaon man nimo na pag mintinar ang atong kahapsay kalinaw sa syudad. Every time nga dunay taga-media nga mo interview na to, attorney, maora gyud ang akong tinubagan. Kung mubaha man or nibalik ang drugas o kining mga snatching tanan, tulis ug unsa pang mga krimen dinhi sa syudad, para nako, attorney, duha ra ka tawo ang basula. Ayaw na pagbasol og lain. Number 1, basula ang mayor. Ikaduha ang iyang city police director. Before taning file og COC, attorney, certificate of candidacy, ningadto ko liti. Pwede na nimo i-confirm sa kaning akong dalhon nga ngalan karon. Ningadto ko liti, nakikita ko ni Colonel Juby Espinido. Wa man ko kahibaw, attorney, nga anang panahon na retirable de siya. So nakig-istorya ko, akong giingnan, sir, doon ako'y plano nga mudagan pagka-mayor sa siyudad sa Sugbo. Kung palaran, itugot sa Ginoo nga makadaog ko, willing baka mo serbisyo sa Cebu City. So ingon siya, more than a willing, pero ang problema, karong October, mo retire ko, pero doon na kuno sila gi-request dito sa Malacanang nga naa na kuno sa tibol sa presidente nga kanang i-extend sila. Ang mandatory age nila is 56 raman. Pero naman, retire naman. Na-retire na. Oh. So karon, Si Marvel, hinoon mo na extend. so unsay buhaton na to? Mao ni ang atong prinsipyo, attorney. Kung itugot sa Ginoo nga kita mo'y mahimong mayor, ang atong handom, ang atong gusto nga mahitabo nga ang atong mga kaigsuonan nga sugbuanon within Cebu City dunay kalinaw sa panghuna-huna. Dunay seguridad nga maglakaw ta dihas kulon. No? Di ta malisang kinsaning ni tapad dato. Niaging mga tuig, attorney, bisag alauna sa kadlaw gikan kos biyahe, alauna alas 12 sa gabi, wa gyud kay angay kalisangan, wa gyud kay angay mabalakaan. Pero karon, attorney, prangka-prangka nga istorya, bisag alas 12 udto, makuyawan tag kinsa na ning tapad nato. So ang handom ni Mr. Ko nga kung itugot sa Ginoo nga makalingkod ta as mayor nga mabalik nga doon na tay seguridad nga maglakaw diha, tulis tanan unsa pa diha. So mao na ang atong handom. Mao na nga akong giingon nga kung kita pananglitan ang palaran nga mahimong mayor, mubutang ta o himuon na tong city police director. Di man nagpasabot nga kining atong mga naglingkod karon wa tay salig. Pero mangita gyud ta kay do na may pa kuana na, do na may submit og kinsa ni. Mo na atong hashasan og kinsay angay natong ibutang nga makasulbad gyud sa problema kining atong giatubang dinhi nga problema sa syudad, attorney. So ang quality nga imong tan-awon Quality. tong police director sama ni Colonel Quality, Juby Espinido. Pero atong klaruhon, yes, mao na, attorney, pero atong klaruhon nga do na rabay huna-huna sa uban mo ingon nga patay pinatyanay di ani iyang gusto kay branded man si kuano. Actually si Colonel Espinido, attorney, og naka kailamang gyud kaniya, walay angay kabalakan. Ngano man, ang mga tao tudluan pa nga ni og 10 commandments, di ba? Ang problema lang yun, og puro lang yun pag-rebuildi ang imong utok, pagsupak-supak, di ba? So, mao nang mangita tag quality sa mo leader as city police director nga parihag quality, ana. Parang quality ni Colonel Espinido. Colonel Espinido. Kuan gyud ba implement gyud ang balaod. Implement yun, og unsay angay buhaton yun. Oo. O sige ha. So kana na ang klaro-klaro gina. Klaro na. Moto asa sa baha, bisa ako doon ako establishmento, appeal ko. Pasensya na lang ta. Pasensya. So kanahan nindot na nga pamahayag nimo, palitan og tagaan kag higayon, kana magisano banggaon gina nimo. Mao na giingon. Walang personalan ato, trabaho ra ning ato. Kay daga mo na kamong nang ilang mga uban mga structure siya. Dili po sa may kuano kanang gaysano kan trimol. Na biske mo agi ang
tubig di makaagi kay Sa ang pag-agi anang naatangan. kung imo subayon ang mga sapa, ang mga structures na tuan naman ni atang man dito. Oh. So, klaro-klaro na nga doon na kay political will nga mo implement ana. Doon na tayo klarong direksyon, doon na tayo political will. Wa man ka nimo amot nimo sa imong politika sa mga kaisano o uban pang mga negosyante. Istorya attorney, wa gyud ko kahinumdum gikan sa October pag-file na kog si Usi. Wa gyud ko kahinumdum nga naay ning tunol bisag piso kay bawog yung Ginoo ana. Oh. Okay. Kay Gawas sa akong anak nga usahay magtampo-tampo usahay 1,000 or 500 para aning akong flyers attorney. Oh, mo na imong flyers. Yes, so mo nang Okay. perting ko ana in town luoy kay tanawon pero sige lang way problema na. Oh, krusada man imo, no? Krusada. So mo ni imong mga flyers, mo ni panghatag Mo na nimo akong sa mga- ipahatag attorney. Oh, Mo na nga sa akong- kalungso mga Kabaranggayan. Oh. Mo na akong Uban sa panghatag. pagtuo nga total kung ibutang gyud ka diha. Why imposible? Oh, Depende wa may attorney. imposible. Yes. Pero kita na ko nimo hanga bisan pa man nga kana na kay kini kong uban grabe man kaig mga makinaryas. Asto grabe ay. Pero ikaw wa kay makinaryas nga wa kay kapitan bisag usa, wa kay kapitan bisag usa. Wala bisag usa bisag konsehal wala. Pero asa man ko Pero ano imong high spirit mo jud ka kay ka. Sa may imong akong giingnan yes akong giingnan ni atong mga kaatbang attorney nga kining atong panag-atbang karon og sa Biblia pa ni David versus Goliath gid ni di na ni malalis dungog kwarta resources tanan na ninyo ug unsay naan ninyo tanan kanang tanan nga naan ninyo kanang tanan wa nako depende na sa Ginoo kinsay ibutang di man pud na makagarantiya ng uban attorney nga daghang kay kwarta unya mao na gimuda og depende na depende na sa Ginoo og kinsa Oh. So ato itugyan tanan sa Ginoo ni Ugyan tanan. sa Ginoo attorney. Total og trabaho lang me og di palaron di usaon taman. Usaon taman. Pero kung palaron kumbate. buhato na to Oh. ang trabaho sa mayor. Kay ang ako natanaw niyo ba nga bisan og kini kong uban kay mo nga sakto sa slate, sakto sa kwarta, doon ay mga tarpaulin daghan. Tanan. Doon ay pero ikaw mo na magka-high spirit magka unsa may imong technique nga mo naman jud kag madasigon gyud kaayo nga kana na ang wa man way uban nga kandidato mo huy-huy nga baga ba nga murag wa way gana ana. Pero kini imo ganado kay ka unsa may imong mga pamaagi gyud? Aw number 1 attorney ampo ra man gid nga to. Wa Oo. man kay lain Kay pagkita na ko niya kanina sa kundi okay man. Doon na ba yung kandidato ko murag kalaay ng uban ba, no? Hindi Pero kong imong, oh. kita kaluis Ginoo attorney padayon gyud ta. Oh. Wa tama uban bitaw nasa surbi-surbi attorney wa man gyud taon ko maapil. Upat ra man gyud nang maapil sa surbi-surbi. Ya dunay mga pangutana nga wa ba ka mauwaw, wa ba ka maguol, wa ba ka mabalaka nga wa nga niin taon ka maapil sa surbi. Upat ra man gyud nang surbi maapil sa surbi. Wa ko ana may piktuhi. Oh. Wa tama ratol ana wa tama demoralize ana wa tama luya ana padayon ta kay kung ihatag sa Ginoo serbisyuhan na to ang atong trabaho as mayor o pananglitan buligan sa Ginoo. Now ang pangutana attorney murag nahisgutan naman to nato nga madala ba ka nato ang syudad ma-manage ba ka nato ang syudad Oo. wa man ay problema. Trabaho sa mayor is managerial and ministerial. Trabaho ang imong trabaho as mayor. Ayaw pakialamin nag-unsa na mga partido, mga unsa diha. Wa man tay konsyal. Wa ko'y pakialam kanang 70 ka mga kandidato pagka city councilor ug kinsay mulusot, kinsay mudaog ana. Salamat ato na. Andam ta mo manage ana, andam ta anak mo dumala. Moingon sila di ba ka ma-intimidate, di ba ka di ba ka daog-daogon diha kay mga abogado, mga doktor, mga unsa di wala. Wa ko'y pakialam ana og unsa mo nga partido, kinsa mo og ako'y mayor trabahoon ako ang trabaho as mayor. Implement tanan og unsay ang i-implement nimo. O pagtan-aw nimo ang atong mga department heads, ang atong mga city councilors, doon na mga hukus-pukus ang mga project nagtangag mga minilyon 20% SOP nagtangag na disapprove. Nahaan nimo ang gahom. O pagtan-aw nimo ay makaayo ni murag limpyo ni nga transaction approve. Ora man ay trabaho sa mayor. Di man na nimo lukduho ng City Hall, di man na nimo lukduho ng mga workers diha sa syudad. Trabaho alang ang trabaho nimo as mayor. Og ang i-approve, og i-disapprove. Pag doon ay kwarta involved corruption eh, ayaw. Ay, imong i-approve ng nagtangag na og minilyon nga transaction diha mga SOP. Mao na nga attorney, prangka nga istorya attorney, kung itugot sa Ginoo makalingkod ta. So
og dawaton nimo ang atong offer, nga ikaw gyud mo'y maghidya sa legal counsel. Kada ang espiritu nga naa nimo ang sincerity, honesty and integrity. Bidan Mo na eh. mga tao mga tao nga angay natong pilion attorney. Okay, so sige. Dili So ang malipong sa 20%. imong mensahe alang sa to mga kaigsuonan nga naminaw karon og kini ni ang unsay imong ikasulti nganong sa 5 ka kandidato nganong si Julito Ko mo'y atong pilion. Daghang salamat attorney sa panahon nga imong gihatag. Mga kaigsuonan, ngano nga pilion nato si Mr. Ko, sa ako nang giingon kaganina nga mubutang ta og leader nga visionary, dili bulsanary. So mao na nga ang atong slogan, buhat ang pasultion, dili pangurakot og panulis sa mga sugbuanon. Mga kaigsuonan, daghang kaayon salamat sa inyong pagpaminaw karon dinhi sa number 1 nga program ni Attorney Rufil. So ako manghinaot hapit na mangyod usa naman lang kasimana eleksyon na, depende na ninyo. Pero inig-adto ang akong ihangyo natong mga butante, inig-adto ninyo sa presinto ang tinuod prangka-prangka nga istorya kamura gyud og ang Ginoo mo'y nahibaw. Unya sa dili pa mo musid, di pa mo mubutar, mga muyo tas Ginoo, gayri ko og kinsa gyoy angay na kong ibutang sa syudad. Pag moabot sa inyong huna-huna, ko Julieto Cedrico, kana nga giya guided by the Holy Spirit na mga kaigsuonan. Moros nagmoapil kong clip ni kalakiha. Bitaw, sige. So at least anindot no ang imong mga plano, imong paghatag og kuan dinhi sa atong programa. Pero bisag kinsa daghan nag-offer nako ng mga trabaho ng City Hall, pero mabiyaan akong DYHP, no? Wala nga, di lang ko maapil-apil dito. Bisag ka mga politika, kadaghan nag-offer nako nga padagano na, pero sige lang, okay lang kay ko dire, pero mo kuan lang tao, tan-aw lang taon say angayan o say dili. Nga mo na nga ang mga maglingkod, dapat maminaw po sa media, no? Labi na kanang media preha nato nga sincero ta, wa tay interest din ha, no? Na may iban nga komentaryo ana kay doon na say gusto di ay ana. Pero kining ato komentaryo klaro man eh. No? So, kamo panalita makalingkod mo dito, bisan di ako sa DYHP, di ko mo-appeal sa inyong panggobyerno dito, pero paminawa mi dire kay tingog nis katawhan. Mo na say importante. Okay. Salamat kayo Mr. Ko sa paghatag panahon. Salamat kayo attorney sa panahon nga imong gihatag. Maayong buntag nimo. May butang Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Straight to the Now, point. ugmang adlaw ato mga higalang imbitahon dire. Gitiksan na rin sa atong staff mga higalaan si Yugi Ruiz. Lain ni mga higalang kandidato pagkamayor nga gusto itong paminahon sad. Unya human ni Yugi Ruiz kinsa may sunod ito na raffle dia si Archibald ba to or si Raymond or si Mike. Pwede mo ipaulhin lang si Mike sige na mag-anhi. Pero sige tanawan lang kung saan niya ang butang sa raffle, ha? Okay, so si Yogi ugma atong kwan sa raffle na to dahil si Yogi ugma niya si Archibald ang sunod. Sige. Okay, so ato ning tagsa-tagsaon ang akong plano gud unta mahigala tinuoray lang kining Cebu City. Ako plano gud nga ang mga mayoralty candidate sa Cebu City atong interviewon unya moadto tag Mandawi, moadto tag Lapu-Lapu, moadto tag Karkar, mura bag kanang gaana bitaw kanang close fight ba. What you plano anang sa probinsya? Kay Gwen Garcia versus Pam Baricuatro, muragwa lang kung tagad-tagad ba? Pagka dugayan nga ikiha man na Pam, ikiha sa ipatawag sa NBI, ikiha sa DSWD, naka-interest na ko. Manay, to be very honest ha, naka-interest na ko nga nung inani man. So, kini si Pam di ay mga higalawa man mo pick up kung pagpermiro, muragwa lang ni. Pagka pirma na impeachment against Sara, dito ni kusog si Pam Baricuatro, niya labi nang gidakop mahigalas Presidente Rodrigo Duterte, ni kusog si Pam Baricuatro. Gikiha, na interest ko nga akong gi-interview. So, na-interview na to dire. In fact, ang atong interview mahigala live sa DYHP, live sa Facebook, live sa YouTube. Karon gani, sobra na sa 500,000 ang nitanaw. Sa YouTube, 600,000 mga tayo. So, ina na ang nahitabo hinoon. Pero akong, tagaan in fairness, tagaan ako higayon si Gwen nga mo tubag.
nagdili siya ato sang respetaran. No? So, patubagon ta na ko may galas Governor Gwen nga parihapod kang pam. Wa man nag-hire man noon siya vlogger. Nya personal attack pa mga sukidig pa minamuna nga di ato lang sa mahigala hinoong kagaag higayon. No? Oh. Nyas kalungsuran nanuglanog man itong programa. Di mo na nga kini ang vlogger mo gitradahan man ta di mo bawas puta gamay. Dili ang pud ako siya puniton kay di man sa public official. Ano mo punit man kunya di man sa public official man sa accountability sa mga tao. O niya gawas pa personal kay attack mga higala medyo kuan kanana ang sa may point of discussion na to ana. Ay kung maghisgot ta mga kagalaag atong tingog more or less wa man sa ko maginusara. Nalangan na hinuntag maayos tong oras mo na nga ang akong plano na lang kutob na nata Cebu City. Di na ta mo adtos Mandawi na ta adtos uban kuan naman kada adlaw usa ka mayor realty candidate atong interviewon nya i-reserve na ko ang pila ka adlaw para sa atong komentary og uban pa kay ato man na mga kahilaan. Wa na. Naibanan gyud tong oras may gila tungod ning vlogger ha. Pero ako magini siyang tagag-pagtagad kaniyang points, akong puniton ang punto. Pero ang uban nga mga personalan kayo o kanang siya nagtuos guro siya may gala ko siyang puniton kami may baylo ay og kuan sa kahanginan dili ko ana kay nganong mo kuan man ko mo punit man ko niyan di man sa public official. No? So aritas punto-punto, no? Now ugma si Yogi atong interviewon, ikuan ko no si Yogi Ruiz diha ipaklaro kay kun dili siya, why problema. Kini among invitation mga kagalaan, kanana ang para mabati og mingon mo balibad kay busy, okay. No problem. No, okay, daghan pa may mga interviewon sa. Si Dr. Rene Buliser sa dayday kaya nato iyang buhay party list inday ken panumdumi ko ugma kay kanana ang atos tong tagagigayon sad mga sukit tig paminaw. No, unya kini ni ang katawa sa ko ining Mr. Koda katong hamato iyang ato ipakita tong iyang katong iyang kuan be katuto ang iyang kini ni ang slogan be asa to iyang flyer be asa man to names ipakita ko na names be katawanan po niyang flyer mga kaigalaan mura man kangguin ha. Pero na ay sumpay be sige kay atong komentaryohan gamay ha. Kini nga portion mahigalaton sab kanato sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol ni kining rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Motabang sab ang reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga napakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawas mahigala sa rosehip doon na sa kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganodorma, mangosteen, kanila o gabayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar. Straight to the point. Asa to dong be, pakita ko nung iyang flyers dong be. Mo ni. Buhat ang pasultion. Dili pangurakot og panulis sa mga Subuano. Abi na ko may higala kangguin man di ba mo na kangguin dai buhat ang pasultihon? Ya buhat ang pasultihon kangguin ha. May kayang gisumpayan may higala nga kanana ang kuan dili pangurakot og panulis sa mga Subuanon. Gisumpayan di ay mga higala ha. Okay, so kini niyang medyo katawa sa tining iya mga higalang kini ni ang kuanda kining iya mga higalang slogan kay na kuan ko ganina ko mura man og wa ba ka sa manundog ni Gwen pero iya gyud gisumpayan dili pangurakot og panulis sa mga Subuanon bitaw kay liso po nang pangurakot kanang kuan pangurakot og panulis kisa kay ang pasabot ani. Di po siguro kuan buhat na pasultion kangguin man na murag kangguin uming kag buhat na pasultion murag associate ni Mos Gwen nya gisumpayan na dili pangurakot o panulis sa mga Subuanon mura pog lahi mura po hinuon og masumpay ba. Ang imo mabutang sa una-una ba buhat na pasultion Gwen nya gitiwasan niya dili pangurakot o panulis sa mga Subuanon.
agi katawa mga sukid tig paminaw porbida. No? Onya kini ni ang ugma wa pa mo confirm si Yogi Ruiz. Ipa-confirm lang og mo are og dili gani sige lang kay daghang kay tag bisita. Daghang kay tag mga tagag pagtagad. Kumusta na katong amigo si Attorney Jeron Castillo. Good morning nimo sir, Jeron Castillo. Nidagan na ba ni pagka-konsehal sa mga kagalaan? CPA lawyer ni kini si Jeron Castillo. Ang ngayon ni nga mabutang pero independent ni. Basin pod og kana na ang parehag spirit ni ning kon ba? Ko, ako bitaw di pa kunsa. Nakuan ko sa spirit inikin. High spirit no, bisan pa man tuod siya ra usa, na may man kandidato mo magkalaay na mo nala. Kada kalaay ba ikaw ra usa. Ang iyang pamilya noon dire, support kay niya. In full support. May sa manubag, Kanang may sa manubag, kamao sa manubag unya kini ni ang akong tan-aw niya kurag wa sa way nakadiscourage si daday niya day mo na nangutana ko asa makagikan anang imong spirit nga mo magyud og kanang madasigon pirmi na magiuban mahigalangan way kadasig ba no pero kadto sa mahigalang madasigon pirmi tan-awon to si Yogi Ruiz og maog unsa po iya mga plano sa syudad panalitan mga higala kong palaron unya by Monday si Archibald ato mga higalang pangutan-on sad sunod ni Archibald si Raymond or si Mike ipaklaro diha ang atong kwan. Sige, so man ang atong mga arrangement, mga sukid di paminaw, nan kung dunay mo balibad, isunod na to ang kwan, ang uban. Okay, pero Dr. Buliser day murag kwan na sa daan kay para ma-confirm na to kay importante sa to atong mabati to mga kagalaan kay ni Esoro ito nako dire. Kining iya pod mga higalang second nominee kuno siya nya ato mo kuning kauban mga higala sa magbatbat ag Semana Santa. Ako na sa ning gitagaag pagtagad ni si Dr. Rene Joseph Buliser. Straight to the point. Now, ang una ginato mahigala kato si Pambari 4 na interview na to diri sa kahanginan. Nya ako untang isunod si Governor Gwen Garcia, wa man sa mahigala respetaran na nato pero kini ni ang nag-hire man sa vlogger nga mo onay nagtubag-tubag mga sukin tig paminaw niya da iya lang pud na. Pero sagol ko ani iyang vlogger, sagol komentaryo data na. Ay, dako magtubagonon si Governor Gwen. Mohatag man kog tip sa kahanginan. Kadto bitas Pambari 4, ang tip na ko sa kahanginan nga tubaga dire kay kini imong foundation gikihaman sa DSWD. Og naon sa ang kalakihan all about sa imong foundation. So mo na nga pag interview na to dire gipatubag na to. Pero kini Governor Gwen daghan sa tubagonon, issue for issue mga sukid tig paminaw. Kinilandaan mga higalang pagkasuspenso niya mga kagalaan sa ombudsman, kinahanglan man na nga iyang i-explicar. No? Unya, kini mga higalang South Bus Terminal o North Bus Terminal nga gibisitang Tulfo, wa man ko makadiscuss ana before pa maganin ang Holy Week. Ako lang ang gitagaag pagtagad mga higala kay mura og gitudluan ko mga kagalaan sa vlogger nga kini ni ang mo discuss ining maong mga issues. So, ang pangutana ron, Governor Gwen, mangutana sa kunin mo, Gob. Kung mutunga pa ka, di makamutunga, ay di mga tao na rin mo hukom nga, di mutunga sa Governor, kay unsa kang itabuan, o di sa mutunga lisod sa tubag. Kaya nga naman nga, to be very honest ha, kamong naminaw ron, kwan na, real talk lang. Maghatod ka mahigalag pasayros pantalan, na kay ihatod nga to sa Leyte, Samar, o dito sa Bohol, sa asa. Mag-drop off kag pasayro, ang bayad ni mo magkasud ka sa pantalan, Yes, tagaan kag ticket. Pero mag-drop off kag pasayro dire sa South Bus Terminal nga ang nagdumala ang lalawigan sa Sugbo. Nganong mahal man, Governor Gwen? Masani mo ni ang new terminal rates, bus 250, B-hire 200, taxi 20, private vehicle 20. Tiyaw mo na ha. Muni dapat nimong tubagunon, Governor Gwen? Kamahal ba ana hinoon? Unya, magwiwi ka o mag-uo, bayad pa yun diha sa terminal. Asa man ang ipanghambog nga ang Sugbo, mo'y labing dato nga lalawigan. Muni da kong question. Naghantag pangutana mahigala. Nya, dapay lain. Nangayo kag lingkuranan sa Sisilex. Duha pa kalingkuranan. Medyo tubaguno ni mo na, kay mabalaka man mga tao hinuon ng kalakiha. Nga, pasig mo mahal hinuon ni atong tulfi ini kinatay dugang silduanan. Di lang ka na, daghan pa na mga higalang
Tanawon nun, ha? Unya, ang atong laing interviewee karon mahigala sa Attorney Vic Rodriguez, mahigala sa PDP Laban. Nga ni bisita karon diri sa atong istasyon. O sa ato ning hatagag kahigayunan karon mga higala nga ato sang ma-interview karon nga buntaga mga kahigalaan para nga kinini ang ato pod mahigala makuhaan sa mga panahom, no? Ining nagkaduol na gyud, no, nga politika mga higala, nagkaduol na gyud nga eleksyon mayo 12 na. Unya mayo 2 na gud ta karon mga sukintig paminaw. So atong hatagag pagtagad ato sang gi-welcome diri mga higala para nga ato ning hinabi ro nga buntaga mga kaigsunan. Okay, ha? So atong hatagag pagtagad mga kaigalaan si Attorney Vic Rodriguez nga ni agyod sa atong Sibianan karon, no? Alas 9:48 na, Attorney Vic, mayong buntag og kumusta? Maayong buntag, Panyero, at magandang umaga sa lahat ng iyong tagapakinig. And thank you for having me dito sa inyong stasyon. Magandang umaga. Oo. I'm okay. Busy, very, very busy. Down to the last stretch of the campaign, Attorney Rufil. At 8 araw na lang mula ngayon ay matatapos na yung ating kampanya. At ilang araw ay magsisimula na ang halalan para sa midterm election. Yeah. Kumusta ang pag-iikot ninyo sa buong bansa? Well, napakalaki ng Pilipinas. Kulang ang 90 days. Oo, Pero oo. yun lang ang itinakda ng ating batas. Kaya sinisikap nating makapunta sa lahat ng maaring mapuntahang lugar. Syudad, probinsya, munisipyo. Pero malaking bagay, kagaya yung ibinigay ninyong pagkakataon sa akin dito sa DYHP Capitol. At mas marami tayong maaabot. At yung mga hindi na natin mapupuntahan, at least makakarinig sila ngayon sa atin at magkakaroon tayo ng diretsyong pakikipag-ugnayan sa kanila. Oo. Dahil ang broadcast natin ay napapakinggan sa buong Visayas at buong Mindanao, sampat sa Luzon. Live po tayo ngayon sa DYHP at saka sa IFM. Nakakonect natin ngayon at saka sa mga social media platforms natin, nakikinig buong bansa at even sa whole world, no, na may internet sila nag-follow sa atin. Yes, Oo. yes. Kaya Pero, pala, magandang umaga din. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi, magandang buhay sa lahat ng ating mga Filipino migrants at Filipino workers abroad. So, dito sa Cebu ngayon, ano mga activities niyo? Marami tayong imbitasyon dito sa Cebu ngayon, sa Mandaue, of course sa Danao, at yung mga series of pagpupulong sa mga nagpahayag ng kanilang pagsuporta sa ating aplikasyon bilang senador ninyo ngayong May 12. So aking silang sisikaping maharap lahat hanggang mamayang gabi dahil pagkatapos dito ay babalik na tayo uli sa iba't ibang bahagi naman ng ating bansa. Kumusta ang feeling ninyo bilang isa sa mga kandidato ng PDP Laban at saka ngayon na mayroong nangyari kasi kay former President Rodrigo Duterte na kidnap siya, dinala sa dahig. So medyo problema talaga, no? Kumusta po ang campaign ninyo sa PDP Laban? Ito ba ay parang nakapawiki ninyo dahil wala na si President Duterte or lalong nag-strengthen yung spirit ninyo sa pagkampanya at yung grupo po ninyo? Yung ginawang pagtatraidor ng sarili niyang gobyerno kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte Oo. at siya ginawang mistulang alay o handog sa kamay ng naglalaway na banyaga dyan sa ICC, lalong nagpatindi ng pag-alab ng aming damdamin na patuloy tayong lumaban para sa Pilipino at para ipagtanggol si Pangulong Duterte at para ipagtanggol si Vice President Inday Sara Duterte dito sa huwad na impeachment complaint na inihain ng ilang elitistang kongresista na ang layunin ay nakawin ang sagradong mandato at boto ng 32 milyong Pilipino, nakawin ang posisyon ng Vice President mula kay Inday Sara. Yung dito pa si Presidente Duterte, nakita natin yung talagang yung campaign ninyo, palaging nakasama ninyo si President Duterte. Ngayon parang hindi ba kayo na-discourage na walang tayong leader? Parang ganon? Hindi. Oo. Hindi, because Vice President Inday Sara is there and in spirit kasama namin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Makikita natin na si Pangulong Duterte at si Vice President Inday Sara Duterte ay simbolo ng sambayan ng Pilipino. Pero ang aming kasama talaga rito ay ang mamamayang Pilipino. At nakikita naman natin ang pagkilos all over the world, hindi lang sa Pilipinas. At talaga namang hindi sang-ayon sa ginawang pagtatraidor ng Marcos administration sa ating kapwa Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Oo. Now, Attorney Vic, no? Ito sa Attorney Vic Rodriguez, lawyer, ang background niya, at saka alam naman natin, no?
kayo ay talagang deserve ninyo na maging senador, no? Ano ba talaga ang pagbigyan ka ng pagkakataon na maging senador? Ano ang bigyan mong pieces of legislation na parang priority po ninyo? Attorney Rufil, mga kababayan, ako po ay tumugon sa imbitasyon at hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado. At aking pinangungunahan ang gera laban sa korupsyon. Alam naman natin na ang punot dulo, ang ugat, ang simula't katapusan ng maraming problema at kahirapan ng Pilipinas at ng mga Pilipino ay dito sa ating taunang national budget. Kanya bilang senador ninyo, ako ay magsisilbing boses, mata, tenga at tinig ng mamamayang Pilipino sa Senado. Babantayan natin itong ating taunang national budget para hindi na maulit itong maanomalya at tiwaling national budget natin ngayong taon na ipinasa ng Marcos administration na base sa napakaraming blankong bicameral conference committee report na nagkakahalagang higit kumulang ay 241 billion pesos. Paano tayo, Attorney Rufil, nakapagpasa ng isang national budget na ang halagay 6.326 trillion pesos? Kung bungi-bungi yung iyong bicameral conference committee report, 28 items blanco, ang halaga tigit kumulang ay 241 billion pesos. Hindi ganyan ang uri ng mga mambabatas na dapat nating iluklok sa Senado at sa Kongreso. At yan ang ating pinapangunahan, yung war on corruption. At pag nagawa na natin taon-taon ang pagbabantay sa very important piece of legislation na ipinapasa ng Kongreso, Senado at mababang kapulungan, aking isusulong yung pag-amenda, Attorney Rufil, nung tinatawag nating plunder law, yung batas laban sa pandarambong, yung batas laban ho sa mga mandarambong. Dahil sa kasalukuyan, ang plunder law, bago ka makasuhan, kinakailangan ang nananakaw na ng tiwaling politiko, opisyal ng gobyerno, ay hindi bababa sa 50 million pesos. Eh paano kung tumigil sa 49 million pesos? Hindi mo nakasuhan ng plunder itong loko-lokong ito. Kanya aking sisikaping amendahan ng plunder law, ibababa natin sa 1 million pesos lang. Sapagkat ang pagnanakaw ay pagnanakaw kahit magkanong halaga pa yan. At pag nagawa na natin yan, ating isusunod na isa sa batas ang pagbabalik ng death penalty. Death penalty, Attorney Rufil, sa 2 kaso lamang. Doon sa mahahatulan at mapapatunayang guilty sa kasong plunder na ang threshold ay 1 million pesos na lamang, at death penalty sa lahat ng mapapatunayang sangkot sa illegal na droga na taong gobyerno at foreigner, alien or banyaga. Dito lang sa 2 kasong ito, ating ipapatupad ang pagbabalik ng death penalty. Attorney Vic, kayo ay nandyan sa pinaka-inner circle ni former ni President Bongbong Marcos dahil ikaw yung former executive secretary niya. So ibig sabihin kayo ay naging alter ego ni President Marcos. Pwede bang dahil this is the first time na naka-interview tayo ninyo dito sa himpilang natin at yung mga nakikinig sa atin, ang mga listeners natin sa radio, maybe unang pagkakataon nila na napakinggan ka, no? So, pwede ba malaman namin bakit po kayo nagbiteo bilang executive secretary ni President Marcos? Sapagkat mali na yung kanyang tinatahak na landas. Hindi na ito yung magagandang aspirasyon na aming naibahagi sa sambayan ng Pilipino nung kami nangangampanya nung 2021 at nung campaign period nung 2022. Kagaya po mga kababayan ng aking natura nung ako po ay nag-file ng aking candidacy, sinabi ko ang aking katapatan ay tanging sa Republika ng Pilipinas lamang. Hindi sa kung kaninong politiko, hindi sa kung kaninong partido o higit sa lahat, hindi sa kung kaninong oligarko. At kaya ako'y kumandidato bilang independent, kasama ko ang hakbang ng maisog dahil ang nais kong kapartido kayo, ang sambayan ng Pilipino. At I will always side with the Filipino people. Pag nakikita kong mali na at papunta na doon sa daan na dapat nating linalabanan, yung daan na siksik, liglig, umaapaw ng korupsyon, lalabanan natin yan at tatalikuran natin yan. So yan ang main reason bakit kayo nagbiteo from the Marcos administration. Yes.
Because Oo. I do not want to fail the expectations of the millions of Filipinos na naniwala, nakinig at humawak doon sa magagandang pananalita na aming nabitawan noong 2021 at 2022. Kabahagi na dyan, Attorney Rufil, yung kanyang ipinangakong 20 piso kada kilo ng bigas, yung Yeah. murang bigas. Oo. 3 taon na sa pwesto, walang murang bigas. Oo. Okay, yung reaksyon ninyo ngayon dahil yung bigas na 20 pesos nagsimula na kahapon. Kahapon lang dito sa Cebu. Hindi po totoo yan, pambubudol yan. Oo. Dahil bakit ngayon lang? Dahil may halalan? Oo. Bakit sa Cebu lang? Oo. Ibig sabihin, yung mga mahihirap at hindi makabili ng murang bigas, yung walang access sa murang bigas na makakain, sa Mindanao at sa Luzon ay hindi kasali. Paano yung taga-Southern Luzon, taga-Southern Tagalog, na walang pera pambili ng makakaing bigas, hindi sila kasali? Ito'y nakikita natin, pamumulitika lamang at pang-iinsulto sa inyo, mga Cebuano. Binibili ang inyong boto, kapalit na itong 20 pesos kada kilo ng bigas. Tanungin ninyo sila, hanggang kailan yan? Oo. Hanggang May 10 lang? Oo. O hanggang May 12 lang pagkatapos wala na? Oo. At kung isasabihin lang tuloy-tuloy yan hanggang end of year, paano yung taga Luzon? Paano yung taga Mindanao? Paano yung taga Southern Tagalog? Paano yung maraming mahihirap sa Metro Manila? Walang karapatang kumain at walang karapatang magkaroon ng access sa mura at makakaing bigas? Ito'y pawang pamumulitika lamang. Maling uri ng politika ng Marcos administration. Pero sinabi nila, sinabi nila na yun ay pilot area lang daw yung Cebu. Yung Why Cebu? sinabi. Ask them, why Cebu? Oo. Why Cebu? Of all places, why Cebu? Oo. Ano ang ginamit nilang datos para sabihin kinakailangan ng Cebuano ng murang bigas? Oo. Bakit hindi sa Mindanao? Oo. Bakit hindi sa Luzon? Bakit hindi sa Batangas, sa Quezon, sa Laguna? Bakit hindi doon? Baka vote-rich ang Cebu. Iyon ang sagot na tumbok mo, Attorney Rufil. Ito ang pinaka-vote-rich province. Yan ang sagot talaga. So dito makikita mo, hindi sincero yung approach na makapagbigay ng murang bigas. At importanteng pinag-uusapan natin ito dahil yung murang bigas, heavily subsidized yan. Oo. Pag sinabi mong heavily subsidized, may pera tayo dyan. Kung halimbawa 35 pesos ang pinakamurang bigas, Oo. hahanapin ninyo paano napababa ng 20. Dito lang sa Cebu. Swerte nga kayo mga taga Cebu eh. Oo. At dito nagsimula yung pambubudol na naman Oo. ng murang bigas. Sino magbabayad ng difference of 15 pesos? Oo. Tayo yun. Oo. Sambayan ng Pilipino. Oo. Galing sa ating buwis. At pag walang sapat na buwisan na nakokolekta, saan nila kukunin yung pang-subsidize? Uutangin ng gobyerno yan. Utang na naman. Oo. At yung utang na yan, pagbabayaran natin yan. Oo. Kaya yung mga kapatid natin, mga listeners natin, yung mga nakikinig sa broadcast ngayon, dahil mayroong murang bigas, bibili yung mga kababayan natin, of course, dahil 20 pesos lang, hindi nila isipin na may utang na loob tayo. Hindi. Hindi dyan sa dahil atin yan eh. In fact, I am Oo. encouraging all the Cebuanos, if you have the means, kung meron po kayong kakakayahan na mamakyaw ng 20 pesos na kilo ng bigas na inaalok po ngayon dito sa inyo, tingnan nyo muna, yan ba'y makakain? Oo. Suitable ba yan for human consumption? On the assumption that it is indeed suitable for human consumption, pakyawin ninyo, bilhin ninyo. Pero mayroong limit lang eh. 10 kilos lang per week. Yun ang Oo. problema. At saka, kailangan lang yung 18 years old lang yung makabili. Kasi pagka 18 years, below 18 years old, hindi pwedeng bumoto eh. Paano mo ba papabotohin yung batang 15 anyos? Oo. O disqualified yon. Dito mo makikita tahasan ng pambubudol eh. But anyway, kung nandyan na yan, at kahit may limit yan at makakain yan, bilhin ninyo. Atin yan eh. Pera natin yan eh. Huwag kayong tumanaw ng utang na loob sa administrasyon ni Marcos Jr. Hindi dahil ingrato tayong katulad nila. Hindi. Dahil mulat na tayo. Na invested tayo dyan, pera nating mga Pilipino yung ginagamit na pang-subsidize dyan. Hindi nila pera yan. Now, Attorney Vic, dahil sa sinabi mo na, at saka makita naman natin, nasa inner circle ka noon ni Marcos dahil kayo ay cabinet secretary at executive secretary pa. So, at na-mention mo naman, 2021, 2022, during the campaign period. So, mayroon kang alam tungkol dito. I hope you don't mind, tatanungin kita, bakit, anong nangyari doon? Dahil yung sa survey noon, si Inday Sara yung number 1 eh. Si Marcos hindi number 1, but paano na-convince nila si Inday Sara na tatakbo na maging running mate na lang
ni BBM? Mayroon ka bang idea dyan? Malinaw naman yung sinasabi hanggang ngayon ni Vice President Inday Sara Duterte. Way back in 21-22, hindi naman siya atat na kumandidatong Pangulo. Wala sa kanyang calculation pa yun noon. In fact, kaya nga yung sinasabi niya na bakit ba kayo masyadong assuming that I am even interested on running for president this 2028. Kaya naman siya sinisira dahil sa 2028 ang pakiwari ng administrasyon at totoo naman, wala silang panalo kay Vice President Inday Sara Duterte. On the assumption na siya ay interesadong maging Pangulo. Yun ang naging basihan ng kanyang desisyon. Hindi naman siya interesadong maging Pangulo nung siya nagdesisyon maging vice-presidente ng kasalukuyang namumuno. Oo. At talaga nakakatulong yun, no? In fact, yung mga boto kay, dahil parang sinabi nila, solid north, solid south. So, ang taong bayan, alam naman nila yung na itutulong sa Duterte doon sa kay Marcos. Pero ngayon, parang sinabi nila na wala daw. Yung pagpanalo ni Marcos, kay Marcos yan, walang natutulong yung mga Duterte. Anong reaction niyo dyan? Sino nagsabi niyan? At kung sino man ang nagsabi niyan, siguro kailangan niyang aralin yung kasaysayan ng 21 and 22 campaign. Yang pahayag na yan, kung sino man ang nagbitaw niyan, talaga makikita mong napaka-ingrato ng taong yan. Dahil hindi, kita mo naman ang boto ng Vice President, higit na mas mataas. Mas mataas kaysa sa naging boto naging boto ng Pangulo. So despite sa tulong na ito, dahil nandyan ka sa inner circle, alam mong nangyayari. So despite sa tulong ng mga Duterte doon sa kay Marcos, tapos yung in return, dapat bigyan nila ng magandang return talaga, no? Pero yung nangyari, ipina-impeach si Inday Sara at saka pinadala pa sa dahig si Presidente Duterte. Anong tingin nun dyan? Alam mo, yung pagtanaw ng utang na loob, hindi naman ibig sabihin bigyan mo ng pabor na espesyal. Ang gagawin mo lang naman, tratuhin mo ng tama yung kapwa mo Pilipino. Hindi tama yung pagtalikod, pagkakanulo at pagtatraidor na ginawa ng Marcos administration kay Tatay Digong. Si Tatay Digong ay Pilipino. Kung meron man siya mga binibintang sa kanyang pagkukulang o kaso, dapat niyang harapin dito sa Pilipinas at hindi sa kamay ng mga naglalaway na banyaga sa The Hague. At hanggang sa ngayon, habang ako ay ini-interview mo sa kasalukuyan, wala namang kaso si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Lahat ay kwento lamang. Lahat ay bintang lamang. Kung walang kaso si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas, higit na wala siyang kaso sa the Netherlands. So bakit siya naroroon? Kaya ito ay talagang lantarang pagkakanulo ng sarili niyang gobyerno sa kapwa natin Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Siya ay ginawang mistulang alay o handog sa kamay na naglalaway na banyaga diyan sa ICC. Dapat nating tutulan pare-pareho yan bilang mga Pilipino. Okay, Attorney Vic, anong reaction ninyo ngayon? At first manggod, yung si Tatay Digong, pasensya ka na sa Tagalog ko dahil naintindihan ko naman, konti. Hindi, I cannot speak in a straight, flawless Tagalog, no? But I'm trying to really express it na parang ano din, no? So, okay. Now, noon, si Tatay Digong lang yung nag-campaign sa inyo, ngayon wala lang doon na sa dahig. Si Inday Sara parang hindi masyadong active, pero ngayon naging active na. In fact, yung Duterte ay in-endorse na niya, no? Anong reaction niyo sa endorsement ni Inday Sara? Malaking bagay yon. Yung hindi naman agad-agad na pagsali ni Vice President Inday Sara Duterte, nauunawaan ko yun personally. Sapagkat kinakailangan niya munang gampanan ang kanyang obligasyon bilang anak sa kanyang ama. Mahirap naman na sinalbahin na yung ama mo, hindi mo man matulungan at gampanan yung obligasyon mo bilang mabuting anak. Ginawa iyon ni Vice President Inday Sara Duterte. At nung nagampanan na niya, although tuloy-tuloy pa rin naman yan, ay at saka siya nagiging aktibo ngayon sa kampanya. Meron siyang sariling schedule, may sariling schedule yung Duterte, kami, at meron din kaming individually among the Duterte candidates ang kanya-kanya schedule. Kung saan magtutugma, doon kami nagsasama-sama. But anong reaction ninyo? Itong endorsement ni Inday Sara doon kay Camille Villar at saka kay Amy Marcos? Personal niya yon. Basta't ako, I can only speak on behalf of Duterte. Yung 10 Duterte candidates na inendorso ni Pangulong Duterte. At ini-endorso din ni Vice President Inday Sara Duterte. Kung mamarapati mo, Attorney Rufil, I'll take this opportunity na ipakiusap din sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Visayas, tulungan po ninyo ang Duterte. Dalhin po natin sa Senado si Senador Pastor Apollo Quiboloy,
Dali natin sa Senado si Senador Philip Salvador, dali natin sa Senado ang bansa natin ay may sakit. Kinakailangan natin ng doktor sa Senado. Tulungan natin si Senador Dr. Richard Mata. Dali natin sa Senado yung mga kapwa natin abogado, si Senador Attorney Raul Lambino, Senador Attorney JV Hinlo, Senador Attorney Jamie Bondok. At siyempre, panahon na para i-promote ho natin mga kababayan ang veterano, magaling na abogado, magaling na mambabatas. Gawin nating senador si Attorney Dante Marcoleta. Ibalik natin sa Senado ang lumaban sa illegal na droga, Senador Bato de la Rosa, at ang bisyo ay magserbisyo, ibalik natin sa Senado, Senador Bongo. At siyempre, ang inyong lingkod, Attorney Vic Rodriguez, number 56. Tulungan po ninyo, vote straight Duterte ngayong May 12, 2025. At first, itong si Marcos, BBM, sabi niya, kumpleto tayo ng slate. Yung sa kabila, hindi kumpleto. Nagtitinda lang yata ng suka pagbalik nga naging kandidato, no? Maganda yun, dahil ako, Attorney Rufil, openly, dito sa programa mo. Enjoy ako, maraming beses akong inutusan at pinabili ng suka nung nanay ko nung ako'y bata. At ako'y natutuwa. It's pagka naaalala ko yan, happy recollection eh. Dahil sa pagsunod mo sa pagbili ng suka, inutusan ka ng nanay, pwede kang bumili ng popsicle, pwede kang bumili ng chichirya, pwede kang bumili ng candy. Justified yun. Magsasabi ka lang pag-uwi, Nay, bumili ako ha. Yung nanay mo, syempre, hindi magagalit. Sumunod ka eh. Bumili ka ng suka. So I'm proud to be a member of yung tinatawag ng Marcos administration na kami daw po ay Team Suka. Yes, ang suka ang kalaban ng mga peking ginto. At ang suka ang tutugi sa mga patuloy na nambubudol sa sambayan ng Pilipino. Now, yung sinabi niya, hindi kayo kumpleto dyan, kami kumpleto dito, 12. Ngayon, naging kumpleto na dahil mayroong personal na in-endorse si Inday Sara, naging 12 na. Pero anong reaksyon ninyo dahil mayroon pa namang in-endorse yung sabi ni Pulong ba yun, na nagsabi na si Kirubin at si Sionasan. Naging 40 na lahat, kung gano'n. Basta ang atin, ang inendorso ni Pangulong Duterte bago siya sinalbahe ay yung Duterten. At merong ini-endorso si Vice Presidente Inday, personal niya, at meron din si Pangulong Duterte karagdagang 2. Iniiwan na natin yan sa kamay ng sambayan ng Pilipino, lalo na yung mga talagang galit sa korap. Piliin nyo na lang kung sino yung plus 2 ninyo. Okay. So, papasalamat ako ni Attorney Gonggong Amadora at Attorney Irene Cabalis na nag-connect sa akin na pwede tayong so kaya inimbitahan kita dito sa station natin. Ako magpasalamat sa din sa iyo, Rufil. Malaking karangalan ito. Oo, so ngayon at least nakapunta ka dito at saka yung activity niyo, ano yung may rally kayo sa Danau? Meron mamayang gabi yung grand rally ng Danau nila Mayor Nito at ng incoming congressman si Mix Durano. Tayo'y magiging bahagi diyan. So yung mga apart from you, sino pang mga kandidato ng PDP Laban na pupunta doon? Hindi ko lang natitiyak kung sino ang nag-confirm na mga kasamahan ko sa Duterte. But I think 2 or 3 have confirmed. Hindi ko lang malaman ngayon kung sino pa yung karagdagan. I think yung kinatawan, official na representante ni Pastor Apollo Kibuloy ay darating. At there's another one, I forgot kung baka si Attorney Lambino, I think. I'm not sure. Mayroon bang or si Senador Bato, something like that. Mayroon bang galing sa pamilya ni Duterte na mapunta doon or si Inday Sara or si Hindi ko rin matitiyak kung merong family member na mula kay Pangulong Duterte ang mag-a-attend ng rally mamayang gabi. Okay. Yung sinabi na mayroon daong mga pulis na nakapaligi doon sa bahay ni former President Duterte dahil yung ibang mga supporters nandoon dahil binantayan nila, baka i-raid daw, ganun. No? Anong latest dyan? Harassment na lang yan. Harassment na lang yan at patuloy na panggigipit kung totoo man yan sa pamilya Duterte. Ano i-raid mo doon sa bahay ng taong ipinagkanulo nyo na nga at hinatid nyo sa The Netherlands kahit walang kaso? Ano pang itatago doon? Ano pang papasukin mo doon? Baka inuna nila dinala sa Netherlands tapos mag-raid para additional evidence o ano? Anong ebidensya? Anong ebidensya? Wala namang kasalanan yung tao. Anong ebidensya? Wala nga kayong nabuong kaso dito sa Pilipinas eh. At
ilang taon na na-detach si Pangulong Duterte sa kanyang posisyon pagiging Pangulo. 3 taon na eh. Wala ngang nabuong kaso eh. Sa loob ng 3 taong panunungkulan ng kasalukuyang administrasyon eh. Anong ebidensya? Oo. Attorney Vic, if you don't mind, alam ko, dahil ikaw lawyer at magaling na no? Deserve ka na maging senador. Salamat, Atty. Oo. Rufil. Pero yung mga campaign materials mo, yung mga tarpaulins, wala magkulang. Sapagkat wala talaga, ilan lang ang aking campaign materials. Kaya ako ay sinisikap kong mapuntahan yung mga ganitong pagkakataon na makapagpa-interview sa gagaya ng programa ninyo dito sa DYHP. Malaking bagay sa akin ito. Maraming salamat. Yung aking diretsyong pakikipag-ugnayan sa mamamayang Pilipino gamit ang aking plataforma sa social media at yung mga ilan-ilang tarpaulin at campaign materials. Subalit, I'll take this opportunity. Thank you for reminding me. Ako po ay nagpapasalamat sa napakaraming taong tumutulong na magpalaganap ng aking campaign material. Hindi po galing sa akin yun eh. Kanya-kanya na silang pagpapagawa. Pati t-shirt, nakikita ko iba-ibang kulay, iba-ibang design, iba-ibang anyo. Ito po ay donation ng kung sino-sinong tao na hindi ko na po makikilalang personal marahil hanggang May 10. Kung sino man po kayo na nagmamalasakit po sa aking kampanya at sa sambayan ng Pilipino, sa demokrasya natin, maraming salamat po. I hope one day magkakilala po tayo ng personal, makamayan ko kayo, mapasalamatan ko kayo ng personal, pati yung mga billboard sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na bigla na lang nagkakaroon. Hindi ko po kayo siguro maaabot na hanggang May 10. Subalit, beyond May 10, sana ho ay makilala ko kayo at mapasalamatan ng personal. Okay, Attorney Vic, no, yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon. Dami ko pang mga tanong, pero na tayo sa oras. Itong oras natin hanggang 10 o'clock lang, pero ngayon ay 10:40 na, no? Salamat dahil sa pag-extend. Thank you. Extend ko dahil marami pa sanang tanong, pero kahit we're running out of time, so yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon sa buong Visayas, Mindanao, Luzon, at sa buong bansa, no, na nakikinig sa DYHP ng RMN at IFM. Maraming salamat uli, Attorney Rufil, sa pagkakataon sa ating mga kababayan dito sa DYHP, sa inyong binigay na pagkakataon sa RMN. Ako po muli, mga kababayan, ay si Attorney Vic Rodriguez, number 56 po sa balota, inyong senador. Huwag po ninyong kalilimutan, madaling tanda ng aking numero, 56, Attorney Rufil, 56. 56, hindi po utang, 56, hindi po pautang, 56, hindi po pabigat, kundi 56 na kolektibo nating puhunan tungo sa mabuting lipunan. Tulungan po ninyo ako para senador. Ako po muli, Attorney Vic Rodriguez, number 56 sa balota, Pilipino, abogado, maisog. Parang sa 5'6", parang natandaan ko yung tour ko. Bitaw, so at least madaling tandaan, 5'6". Hindi yung 5'6" na nagpapautang ng pera at kumukolekta ng mas malaking ito interest. ay ating puhunan para sa mabuting lipunan, number 56. Oo. Okay, maraming salamat Attorney Vic Rodriguez. Thank you so much for visiting our station this morning. Maraming salamat at mabuhay ka. Nabuhay. Sa moto may gala si Attorney Vic Rodriguez, mga suking tigpaminaw. Okay, at usang tagagpagtagad. Okay, may gala sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYH PRM in Cebu. Namatay kong oras, mga suking tigpaminaw, hantod lang pod ugma sa itong pag-uban-uban ning atong tulumanon. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon us tanang higayon, dalaygon ang Dios, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.